This is 98.9 DYUP Sugbo, the official campus radio of the University of the Philippines, Cebu. DYUP Sugbo operates 3 hours and 30 minutes daily and is streamed online on DYUP Sugbo, our official Facebook page, and on DYUP Sugbo, UP Cebu's YouTube channel. Our radio booth is located in the radio room of the College of Communication, Art and Science undergraduate building at the University of the Philippines, Cebu, Bernardo Avenue, Lahog, Cebu City. DYUP Sugbo is operated and maintained under the management of Gwyneth Antinga, Station Manager, along with Gabriel Emmanuel Sulamo, Assistant Internal Station Manager, and Rain Isabel Filizarta, Assistant External Station Manager. DYUP Sugbo is technically managed by its technical committee under the supervision of Caleb Josh Mirandoy and Yeda Marie Lambuhon. The technical heads, DYUP Sugbo's programs are produced and curated by the programming committee under the supervision of Franz Pauline Aberilla and Jarod Owen Eagle, the programming heads. DYUP Sugbo's official Facebook, Instagram, X, TikTok, YouTube, and Spotify accounts are run by the publicity committee under Steffi Erika Gakit and Stephen Cuevas, the publicity heads. DYUP Sugbo's records and documents are managed by Retricia Llagas, Secretary. DYUP Sugbo's Executive Committee, Technical Committee, Programming Committee, and Publicity Committee are under the supervision of Sir Maurice Chete Villaester, DYUP's advisor. DYUP Sugbo 98.9, Kauban Nimo, is now signing on. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, helas ng sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit mong bagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iindig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magtitingin. Lumalang araw ng walhaging pagsinta, mo'y langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. This is 98.9
DYUP Sugbo, the official campus radio of the University of the Philippines, Cebu. DYUP Sugbo operates 3 hours and 30 minutes daily and is streamed online on DYUP Sugbo, our official Facebook page, and on DYUP Sugbo, UP Cebu's YouTube channel. Our radio booth is located in the radio room of the College of Communication, Art and the Science Undergraduate Building at the University of the Philippines, Cebu, Burordo Avenue, Lahog, Cebu City. DYUP Sugbo is operated and maintained under the management of Gwyneth Antinga, Station Manager, along with Gabriel Emmanuel Sulamo, Assistant Internal Station Manager, and Rain Isabel Filizarta, Assistant External Station Manager. DYUP Sugbo is technically managed by its technical committee under the supervision of Caleb Josh Berandoy and Yeda Marie Lambujo. The technical heads, DYUP Sugbo's programs are produced and curated by the programming committee under the supervision of Franz Pauline Aberilla and Jared Owen Eagle, the programming heads. DYUP Sugbo's official Facebook, Instagram, X, TikTok, YouTube, and Spotify accounts are run by the publicity committee under Steffi Erika Gaki and Stephen Cuevas, the publicity heads. DYUP Sugbo's records and documents are managed by Ritricia Llagas, Secretary. DYUP Sugbo's Executive Committee, Technical Committee, Programming Committee, and Publicity Committee are under the supervision of Sir Maurice J.T. Villaester, DYUP's advisor. DYUP Sugbo 98.9, Kauban Nimo, is now signing on. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, helas ang sinakalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyang ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit ng bagaw, ay hinatang tula,
ni mo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP Kauban ni mo. DYUP Kauban ni mo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP Kauban ni mo. DYUP Kauban nimo. Bisan asa man kamo adto, music o balita nga ba? Adi akini paras imo, maski ikaw lang usa. Daghan o bisag asa. DYUP di kabyaan, andam kang pagsilbihan. There's a lot to learn and much to see. Come be updated here in UPC. Turn your radio on, you find your way. DYUP's here to save the day. DYUP Kauban ni mo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP Kauban ni mo. DYUP Kauban ni mo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP Kauban ni mo. Kauban ni mo. Kauban ni mo. Kauban ni mo. DYUP Kauban ni mo. This Live on air from the University of the Philippines Cebu radio booth in service of the people. This is 98.9 DYUP Sugbo, Kauban nimo. Maayong adlaw UP Cebu. I am Mike Navales. And I am Caleb Josh Birandoy, You're listening to Sayayo UP Cebu. the beat of campus, the pulse of news. For the headlines, Bari 4 to end Pasigarbo sa Sugbo, Suroy-Suroy Sugbo once elected. 1.89 million Filipinos unemployed in September 2024. Barangay Ginebra ties PBA Finals Game 4 at 2-2. Donald Trump is the elected 47th President of the United States of America. And Moira de la Torres celebrates birthday with the launch of San Cana. Today is Thursday, November 7, 2024. Time check, it's 10:35 in the morning. Good morning mga Eskular ng Bayan and to our fellow listeners both online and on demand. Yes, no, good morning Tung Tanan, and good morning to you as well, Mike. Yes, and we hope everyone already adjusted no to being back to face-to-face classes and activities after ending our flexible learning modality. So, yeah, no, hachika naman tani before no during the Long flexi- weekend. Yes. Kaya we were naka-spend able- time gid taga sa family na to, Yes. di ba, Caleb? So, I hope no once again nga Eh, kamo po. Yeah, and we're hoping no nga safe ra naabot ang atong mga escolars ng bayan nga nilupad or ni flew back to their hometowns for the long weekend, no? And now that Yes. everyone is back in campus, I feel excited for what's to come this week. UP Cookout no hapit na gid Caleb, di ba? Tinuod, Mike, very excited na good. Ako,
ikaw siguro, and I think kitang tanan sa upcoming cookout this Saturday. So make sure nga mo appeal kita, mga scholar ng bayan. So let's keep our excitement elevated throughout the remainder of the week, and let's head on to our news. Now for our top stories. Bari 4 to end Pasigarbo sa Sugbo, Sugbo once selected. Gubernatorial candidate and Cebuana philanthropist Pamela Pambaricuatro said in a press conference on Tuesday, November 5, that she will seize the flagship tourism programs of the Cebu provincial government, Pasigarbo sa Sugbo and Sugbo, if she becomes victorious against Governor Gwendolyn Garcia in the gubernatorial race this coming election. She stated the province does not need to create another festival apart from Sinulog, which has been recognized globally. Baricuatro also expressed to stop Garcia's tourism program, Sugbo, asserting that there are more serious issues that need to be prioritized, such as poverty and hunger. She emphasized that her primary concern is the welfare of Cebu province and its people. Despite Baricuatro not specifying what alternative tourism program she would establish once elected, she said that tourists could still explore and get to know Cebu without the tourism flagships. For the national news, 1.89 million Filipinos unemployed in September 2024. According to the Philippine Statistics Authority or PSA, over 1.89 million Filipinos are unemployed as of the month of September 2024. The unemployment rate being that of 3.7%, lower than August's 4.5% rather. Employment also reached a total of 49.87 million people, a slight increase from the previous month. However, despite this increase in the employment rate, the underemployment rate also rose to 11.9%, meaning that many workers still need additional hours on jobs to meet their financial needs. Key sectors like administrative support and retail saw job gains, while industries such as food services and agriculture experienced workforce declines. Employed Filipinos worked an average of 40.3 hours per week, slightly less than in the previous month of 40.7. And furthermore, the labor force participation rate also rose to 65.7% from 64.8% last month. In response to the reported labor survey, the National Economic and Development Authority or NEDA stated that creating quality jobs is the government's top priority. NEDA aims to upskill workers, especially in digital skills, through proposed bills like the Konektadong Pinoy Bill and other workforce development bills. Moving on for the international news. Everyone has been talking about it, so Donald Trump is the newly elected 47th President of the United States of America. Former President Donald Trump has been elected the 47th President of the United States, defeating Vice President Kamala Harris with at least 277 electoral votes. The Associated Press called the race at 5:34 a.m. Eastern Standard Time after Trump secured Wisconsin. This historic win makes him the first U.S. president to serve non-consecutive terms since the 19th century. Republicans also regained control of the Senate, while the House remains undecided. Democrats have expressed deep concerns, calling Trump's return a setback for our country and warning of potential impacts on us, federal funding, on U.S., federal funding, immigration, and reproductive health care. Speaking of UP Cookout, don't leave our broadcast as we have a very special guest cooking with us today. Oh, naunsa man ang pamati, Amaya. Laban man akong ulos kay, uy. Hala, narabatay resitron. Naunsa di ay ka. Nauwanan magugugahapon, day. Wala ko kadalas akong payong. Hays. Maola gini, sa panahon rin nga ting-uwan, mag-amping ta kanunay. Pagdala pirmi og payong aron di masakit. Mas maayo pod nga mag-inom og vitamins kada adlaw para lagsik ang panlawas. Maminaw ta kanunay sa mga weather report sa balita aron updated pirmi. Kung maglain ang pamati, duol dayon sa atong UP Cebu Clinic para maalalayan dayon ka. As scholars ng bayan, mag-amping kita kanunay. This reminder is brought to you by DYUP Sugbo. DYUP Sugbo, kauban nimo. You're listening to Sai Ayo UP Cebu
your daily dose of fresh news and updates. Explore the heart of UP Cebu and beyond its commitment to bringing relevant and timely information. Stay in the know with Sai Ayo UP Cebu, the beat of campus, the pulse of news. Kahit nasa trabaho si nanay at si tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit ha. And now we're back. You're still listening to Sai Ayo UP Cebu. Time check, 10:42 in the morning. So maayong buntag mga scholars ng bayan sa atong mga tigpaminaw no? Karon na atay special guest will be cooking with us today. So we have here Mr. Jofi. So kindly introduce yourself to our listeners and your affiliations po. So hello, maayong buntag mga scholar ng bayan. I am Jofi Almendras and I am currently serving as the overall segment head of this year's cookout. Oh, so as the overall segment head of the UP Cookout, Mr. Jofi, no, how do you envision each performance segment theme like the Huni sa Katao and Pitik sa Bugsay reflecting the message of Lawud 2024, Banuwag sa Kinit Pagdawat sa Hagit? And how do you think the performances should embody the themes and message? For me, so inanin siya pag sinugdanan, we kind of had a trouble with like selecting what specific theme these performances would portray. And certainly, as you see Lawud 2024, you know, about surging the waters, about braving the waves, diba, it would give you a clear picture na murag ang social issue na gina portray ani is, you know, the dispute of our West Philippine Sea. Ganun. That was like, of course, in every cookout, there's some major kanang issue being highlighted. So that could be an example. But me as a segment head, when I kanang talked with the segment heads, you know, as last year, so like I was also manpod performer last year for cookout, and then I see how it's very diverse whenever these segments get to perform different social issues. So we just decided, or like, yeah, us with the segment heads, we decided to just not restrict them with any specific social issue. I believe every performance should embody any theme that they want, as long as mutumong radyo siya kanang any social issue here that, you know, relates to the masses, that brings back to the masses, amplifying their calls. So kanay mga themes like Huni sa Katao, Pitik sa Bugsay, Sulog sa Pulong, Liwag sa Dagayday, yeah, and more kanang more like, it's sort of like a branding of what Lawud 2024 kanang feels like when it comes to showcasing their choreographies, their releasing their lyrics through the masses, kanang through their songs, through their creative dramatic artistry, through band performances, and many more. But with the theme itself, okay, dili siya restricting any theme that, you know, kana siya any social issue that they would wish to bring to everyone. Yes. Now, I'd like to ask about the judging and criteria. So, how were the judges selected, man, and what measures are in place to ensure fair and consistent scoring across all the segments karon nga cookout? Okay, so firstly, so we're step-by-step process na jud for, you know, transparency at least. Me as overall segment head, I and along with other my volunteers put into the organizing team, we decided na to let the segment heads themselves to pick judges who are like at most 3 who are like kanang fit to judge sa mga segments. So we had to screen them put by them, segment heads giving the descriptions to us to ensure nga fit ba jud ni sila sa mga segments. Sa mga to, all judges are complete, and we also had to ensure that with the criteria put, segment heads put mismo ang nag-create. So it has already been distributed na, I believe. So I hope nga that is very clear na jud, especially to our participants jud, kay like murag mas
kanang mas skeptical jud sila maayo aning criteria. And as for kanang measures in place to ensure like fair ang judging, kanang as long as mo follow ra jud sa ang segments like ang performers sa mga sa unsay nakabutang nga mechanics in place by the segment heads daan, and also the criteria po, then I believe nothing would do wrong when it comes to the scoring ra jud. Kanang siguro na ay mga like for example deductions if mo gawas siya beyond what the mechanics had intended, like for example specifically kay The time duration. In time duration jud especially, like naana na yung mga deduction actually, and I've already announced it na po over and over, so para dili lang mo kuyawan ang mga participants nga we did our best but why na ganun. So at least inana nga measure kay fair ra jud and consistent ra jud all throughout the 5 segments. So talking about clarity, Mr. Jufino, kanang clarified na gyud ang mga criteria and the judges, but however kanang during the weeks ago kay kanang murag na ay confusion with regards to prices, no? So there was confused feedback regarding confusion over the cash prices, as some participants initially heard that there wouldn't be any nga prices nga ilang ma-receive. Can you explain the communication flow and how the final decision on prices was made clear to the participants? Okay, so funny lang, I've just received a message karon regarding cash prizes. I'll announce this karon, wa pa ni siya na-announce. So inani ni siya. First of all, to break the ice kay I like the fake news jud to katong ni circulate daw nga not being accountable inana, cause there was no reason pa of mentioning it na dayon of why or nana ba ang cash prizes ganon. So diba the past few years I believe wala man jud cash prizes, kana na jud solely nagrely on, I mean totally ang participants ato, like even us, like I think ko nga worthy ba ni i-join sa ako ato last year nga mo ni cash prize, sige na lang nalingaram gyapon kog perform inato, but this year kay murag we went kind of extra for it. So I'm happy pod kay kanang all segments kay given cash prizes na jud, so at least it kind of gives more of an incentive pod ba. So in the first place there was being put in place, and then murag tunga mga September I remember our team went under kanang financial slump jud. I like especially sa sponsorship. Although I cannot really further delve na jud sa mga kakulian nila inato, but more like when it comes to funding naglisod me. And also because one of the posts manggod ato, as we maybe made aware, our sponsorships team were not doing their job like good in ato, but it's actually very hard these days. More like if only people knew, like even sa tanan complications na mo sugod pa tong ticket pricing down to kani kay finance kana jud basically every padagan sa event ang finances jud ang main struggle, and then we try to be as transparent as we could be, and also listen pud sa sentiments pud sa mga atong fellow scholar ng bayan. So we had to make adjustments regarding sa funding kay lahi ra jud ng times karon kay like listen na jud i-clinch og mga sponsors, labi nagdaghan na kayo sila mga kanang like di na sila ka-focus sa amua since cookout is November, and like most of their like funds are allocated for their year-end activities na sa December ay nato ni dagko na kay gasto. And excuse me, regarding sa kaning cash prizes, financial slump, so like we had to like chika internally lang ato nga guys murag hot lang sa cash prizes, but instead there will be alternatives which are gift certificates. So to verify the certificates unta to ang madawat sa mga participants, but kato siya. And then we had to cut down some costs overall, and I can't further delve na jud sa mga costs nga gipang cut, which made me quite happy ka at least naka-ground tabalik sa mga what cookout is all about pud ba, and like who they want to highlight, which is our students. So pagbalik sa cash prizes nalipay ko, but I did not make an announcement right then and there, because sa 2 weeks I remember mga October na to, like murag ni slowly bounce back na mo mga finance, like nakita ng efforts, like nanay mga tao na malit sa mga tickets, and then merch pud na mo na pre-order and many more ganon. So mura siya
assurance nga balik na jud siya. And then sa sige na kog update po, di pa man jud sure if like mobalik or not. Kay if mobalik man gani, I wouldn't wanna announce it nga guys, ibalik na di ay, but di pa di sure ang prices sa prize like pila jud specifically. So I had to wait an official announcement sa finance team. So there wasn't any question of accountability involved jud, because basically the process was just waiting lang jud when the announcement was about to kanang bugs like i-reveal ba sa finance team. I can't reveal it myself. I had to agad jud sa finance, and they were also very busy good with other commitments, of course kay dagan jud kaayog midterm season to like I don't even know if like kumusta na like you know when it comes to ACADS and their personal commitments kay like grabe na jud kilang commitment aning cook out, and because of that kay na overlook gamay ang pag-announce aning prizes, which I am happy na karon at least kina-announce na. But even if wala pa na-announce no kay I still think it would be okay like you know once ma-announce na this ay you know na awarding na Saturday kay ma-shock this lang nana day cash prizes ganon. Yeah, and but na kailangan announcement lang since unfortunately na cash prizes, yes. But unfortunately, since naglisod pa sa mga cash in, cash flows, everything, kay I believe the top 3 winners per segment would be given checks lang sa for the official awarding na. But of course, a week after, once mabalik na ang mga cash, like, you know, once ma-settle, mananang event settle ng finance team po, kay hatag ra po nila balik. Kaya lang. Siya. Alright, so I hope that clarified some confusions and questions regarding sa cash prizes. Now, are there opportunities for performers and organizations to provide feedback on the event's organization, like feedback form, and how might their feedback shape future events? Okay, so actually, yes, of course, there will be. I'm not sure if it'll be provided through G-Forms, but it is very crucial to hear the sentiments of the fellow, like, sa whole people that like, grabe na ka mo guys, like, is it your first time ba joining Cookout? Ganon. It's my first time. It's your first time? I'm a freshman man. Okay. So, kana siya, I'm excited on what you would experience pod. Also anxious pod if it would suit your expectations. Pero kana siya, let's hoping. Kay you know, this is a big return jud from the many years of Cookout being held in November, and Cookout originally 5 p.m. to 5 a.m. the next day ba jud na. Last year was very different. It was still Cookout, but like not the vibes nga Cookout, just same as pre-pandemic. So more like naglisod jud me, and we kind of expected nga a lot of backlashes would occur, which had already occurred. So I would love to suggest that to our team nga magpadagan ng G-Forms assessment. But although naka-general orientation ako with the segments participants ato, some of them actually kanang aired out their grievances na, and I also made it clear to them. I also responded to them para at least diha klaro ang communication. So kato siya, it was helpful, and also us as council, the student council man, kay kami main organizers, we would definitely set a meeting for this man po, like in any other events had, just like Cookout, especially Cookout, the major event ni siya, kaya mag-hold siya one meeting for an assessment for this, to you know, kana siya, to recognize what are the SWOTs of our event. And perhaps maybe a few students could join, but yeah, Marisa siya mostly student representatives na mo. But, yes. So with kanang amidst everything nga ilang na undertake kay kanang apit na gyud ang Cookout, so gamay na lang gyud nga pag-antos, then makita ninyo ang fruits of your labors, no? And we really applaud nga as a viewer sa inyong mga marketing from everything good nga within the Cookout nga system, kay grabe jud makita gyud namo ang inyong commitment nga dedication og very passionate gid mo nga ma-push jud gyud ni og ma-success gyud ni ang event nato, di ba? Yes, I very much agree, Mike, no, makita gyud like sa as I said before many times na as makita pa lang sa mga pubmats, no, ilang mga posting like nagbira pa mo mga kalain-lain nga student leaders, effort you guys sila ani. So yes, as Mike said,
karong Saturday kuha na gyud ang fruits of your labor. So atong atangan mga iskolar ng bayan nga naminaw karon og mga tigpaminaw nato ang 5 ka segment og mga other performances. So ang 5 ka segment kay nasa UP Cookout kay Pitik sa Bugsay ang bandahan, ang sayawan, ang title kay Liwag sa Dagayday, kantahan, huni sa kataw, panulaan, sulog sa pulong o rampahan, lawag sa pasundayag. So thank you so much Mr. GF for joining us gracing here yes. today, and we wish no nga kuan successful drag yun ang event this Saturday. Kumanta di mag-uwan. Oh yes, hopefully dili mag-uwan. Yes. Do you want to plug anything, Mr. Jufi? Follow me at Chok. Kuan, kanang stay tuned on Jude for more cookout announcements. We have so much in store pa, and continue to invite your friends. We really want this event to still be as big as possible, since this is a way of arousing, organizing, and mobilizing our people on, pressing social issues. So please invite. And kato siya, may tadi mag-uwan. Although lawod and it sticks to the theme, but no, na-trauma kayo last year. Thank you so much, Mr. Jufi. Now for the latest updates in sports, Barangay Ginebra ties PBA Finals game at 2-2. Barangay Ginebra ties the PBA Governors Cup Finals game 4 at 2-2 with TNT. Shanley de Guzman has the news. The Philippine Basketball Association PBA Governors Cup Finals between TNT Tropangiga and Barangay Ginebra is now tied at 2-2 following Ginebra's win in Game 4. Ginebra's coach Tim Cohn emphasizes that the recent win only means 0-0 for both teams, with Game 5 being a fresh start. Japeth Aguilar and Justin Brownlee are Ginebra's key players for their win, with Brownlee being their lead scorer with 23.5 points per game. Meanwhile, TNT's Poy Eram felt as though TNT's defense focus weakened during the game and calls for the need to refocus on the strategy. Despite TNT having a shooting edge, Barangay Ginebra is not expected to take 4-point shots, with Tim Cohn advocating for a balanced play involving execution and defense. Shanley de Guzman, DYUP Sugbo, Kauban nimo. The Philippines. And for the latest chicas in the world of entertainment, Moira de la Torre celebrates birthday with the launch of San Ka Na. OPM singer-songwriter Moira de la Torre continues to make waves in the music scene with the release of her latest single, San Ka Na, now available on all digital streaming platforms. Fans can also watch the lyric and live performance videos on her official YouTube channel. The song was composed by De La Torre and produced by Meg Salreco and Cassie Lagos. De La Torre teased her newest release on her birthday, November 4, creating excitement among her supporters. In addition to her new music, she's set to interpret Papa Hiram by Rins Ruiz alongside Johnny Danao in this year's Phil Pop Himikandog songwriting competition. Moira remains one of the most streamed Filipino artists on Spotify, boasting 3.5 million monthly listeners with hits like Paubaya, Tagpuan, and Malaya. And for the recap, Bari 4 to end Pasigarbo sa Sugbo, Suri-Suri Sugbo once elected. 1.89 million Filipinos unemployed in September 2024. Donald Trump is the elected 47th President of the United States of America. Barangay Ginebra ties PBA Finals Game 4 at 2-2. And Moira de la Torre celebrates birthday with the launch of San Ka Na. And those were the top stories for today's broadcast. So, very nice broadcast for today, Sad Mike. We had our
guest earlier today, Mr. Jufi Almendras, who clarified some things nung nalibgan sa mga, especially sa itong mga contestants sa nakalain-laing segments, especially regarding sa cash prizes. So, that's great nung hopefully na nalinawan ang mga confusion o mga pangutana. So, apart from that, Caleb, no, kanang, ang usa sa mga pinaka grabe jud nga news nato for today was the election happening that happened in US, no? So paghahapon kay as a Filipino bisag wala koy alamag sa America nga election system kay tutok jud ko, Caleb, like I was updating like gradually nga kanang from time to time akong i-check ang poll kung unsa yung update sa mga kuan. Then I can relate to that as well, like nung mag-search na ka US presidential elections niya, narabi mo gawa sa Google nga results niya. No, it was quite a run. Congratulations to Mr. Trump for he was being elected. Elected again, no, with so ang ilang polls scores karon as of 10:22 AM kay si Trump kay 295, so daog na siya. Then si Harris is 226. Then si Harris kay si Kamala day kay kanang nag-release siya og statement siyang pag-concede siyang pag-appeal nga tabi siya nga it's okay to feel sad and disappointed, but please know it's going to be okay. Sometimes the fight takes a while, so don't ever give up. So nag-conduct sila og murag mini gathering sa iyang mga supporters nga kanang nag-hold statement nga murag gi-uplift niya ang spirit kay disappointed o kanang devastated ang iyang mga supporters nga wala nakadaog din. Most of us or most of the people siguro sa America sa, di ba? Yes. It's a very familiar situation, Mike, no? Day job mo ba? Alright, no? Pero, no? Muna siya, no? Congratulations once again to Mr. Trump for winning. And, speaking of, kanang mga nindot nga events, mga kauban, 47 days to go na lang, Pasko na, and also 2 days to go na lang, UP Cookout na mga eskolar ng bayan. Alright, so once again, this has been Caleb Brandoy and Mike Novales. Thank you for listening to Sai Ayo UP Cebu, the beat of campus, the pulse of news. You've been listening to 98.9 DYUP Sugbo, kauban mo. Sa hangin na di mapugan, widungan kasikas ning akong tughan, padayon lang. Pista sa langit, Pasko sa ulan, bakos kasakit nga di madunggan, padayon lang. Bundak hulan, gilang handos
ulan, bundak ulan, Live on air from the University of the Philippines Cebu Radio Booth. Para sa pag-alagad sa katauhan, kini ang 98.9 DYUP Sugbo, Kauban nimo. Maayong buntag mga scholar ng bayan, Sugbo amin ug sa tanang tigpamilaw. Adlang Webes karong Oktubre 10, 2024, magkuyog na sabta karong buntaga sa atong bag-ong tulumanon sa pagtukik sa katilingban ug pakikinabik sa katawhan. Kita, kauban sa masa, para sa masa. Kini si kaubang siya, kauban ninyo sa pakigimamat sa lain-laing representante sa mga organisasyon, union o ubang pang sektor. Chalk protest, ginganlan na vandalism sa Office of Student Affairs. Buwan hindi, nabswelto sa kasong pork barrel stop. Choke protest alang sa 1081 exhibit, gitawag og vandalism sa mga opisyales sa UP Cebu. Para sa dumang detalye, aniya si Ann Kasha. Nagpukaw og usa ka kontrobersiya ang chalk protest sa 1081 exhibit nga nahitabo kaniadtong ika-20 sa Septembre human giingon sa UP Cebu Office of Student Affairs o OSA nga kini usa ka vandalism. Matod pa sa OSA, adunay regulasyon sa universidad nga nagbawal sa pagguba sa mga kagamitan sa eskwelahan ug apil na kini ang pagvandal sa mga infrastruktura. Matod pasab sa konseho sa estudyante sa UP Cebu o COMUP, wala sa ilahang intensyon ang mangguba sa mga kagamitan o mga infrastruktura, apan intensyon lang nila ang maghandom sa mga biktima sa martial law gamit ang chalk protest o candle vigil na dugay na sab ginabuhat. Gitaho usab sa USC o COMUP nga kini paghimong kontrobersiya sa chalk protest o sasab kapag panlapas sa katungod sa estudyante na mopahayag og makigbisog. Matod pasab nila, mas gigahinan pa daw og atensyon ang chalk protest kaysa sa presensya sa mga armado nga pulis o militar atol sa protesta. Human sa mga pakighinabi, gimando sa Chancellor ang pagtukod og usa ka espesyal na komite aron hisgutan ang mga legal na implikasyon ug midemanda sab ang konseho sa mga estudyante na aduna sila'y representasyon. Ang 1081 exhibit kay pahigayon ni aging buwan isip paghandom sa mga kasakit panahon sa balaod militar. Kini si Ann Kasha, DYUP Sugbo, kauban nimo. Kaning presidente sa Senado nga si Juan Ponce Enrile, giabsuelto sa pagpagawkaw sa pork barrel stop. Aniya sa tinakidlat sa report. Sobra sa napo katuig nga pagsulay, ang anti-graft court nga Sandigan Bayan mipakanaog sa hukom ni Juan Ponce Enrile ni adtong Oktubre 4. Giakusahan si Enrile nga nakadawat og 172.8 milyones ka pesos nga komisyon gikan sa pork barrel fund sa iyang opisina. Giabsuelto usab si Janet Lim Napoles ug Senate Chief of Staff ni Enrile nga si Jessica Gigi Reyes. Giingong gidirekta niya ang kwarta ngadto sa mga mini nga non-government organization kon NGO nga gitukod ni Napoles sa tabang ni Reyes sa dihang ang mga proyekto wala maglungtad. Apan ang Sandigan Bayan nag-ingon nga ang prosecution napakya sa pagpamatuod nga nakadawat og kwarta gikan sa mga transaksyon si Enrile. Si Enrile ug Reyes dugay nang nakagawa sa piyansa samtang si Napoles nagsilbi nga sentensya tungod sa pagpangawkaw sa ubang mga kaso sa pork scam. Kini si Athena Kidlat, DYUP Sugbo, kauban nimo. Ug mao kato ang mga init na balita nga dunay kalamgitan sa mga nagkadailang sektor. Sa pagkakaroon, atong paminawon ang
ilang mga kasinatian ug kampanya pinaagi sa higpit nga panaghiskutay sa kaubang batakang Masa. Karong adlaw atong madunggan ang dakong papel sa kabatan-unan sa isgutang kalikupan pinaagi sa pagtuki sa nagkalain-laing isyu o kampanya mahitungod sa climate change. Ilailahon nato ang external head sa Youth Advocates for Climate Action Philippines kun yakap Visayas nga si Marion Orliesa. So, hi kaubang Ayon. Hello. Yeah, salamat kaayo sa kanang pag-accept sa amo ang invitation karon. So, usa ta like magsugod, pwede ba nato like mapaila-ila sa atong mga tigpapinaw karon sa atong tigtanaw sa atong live. Hi guys. Nga kanang i-introduce lang nato atong self nya kanang unsa di ay ang mga ang unsa din na organisasyon ug unsa di ang tumong ani nga organisasyon nga inyong ginapalakad. So hello guys, I'm Marion Ocleasa. I'm from the Youth Advocates for Climate Action Philippines Visayas chapter. I'm the externals coordinator and I'm a BS architecture student. So, ang YAKAP Visayas, or YAKAP in general, is a nationwide alliance of youth organizations, individuals, and student councils that advocate for immediate global climate action. It was established in 2019, tas nag-separate me into chapters pag 2022, around that time. So, basically, ang goal dyan sa YAKAP is to empower the youth para sila dapat ang manguna sa climate action para sa ato ang mga kaugmaon. So kana no like tinuod nga kana ang pagrepresentar sa kabatan-unan kay usa jud siya ka kanang pinaka progresibo o kanang nindot nga kanang action para like kanang ato galing mahatagan og kanang pagtagad ang ato ang climate change, especially karon nga mukalit lag uwan, yung mukalit na sa dug-init na wala na jud mi kasabot guys. It's giving me overwhelming kay siya kay more pa siya baslibog sa iyo mga relasyon dira mga mixed signals mga situationship and ana jud to ang ato na feel karon sa climate change. So it's really necessary for us to take actions kay if dili man gud siya dili na ni siya matawag og prevention but rather cure na gid no. If dili na to siya hatagan og pagtagad kay there will always be a possibility nga mo worsen gali siya which is kana ato ang ginakahadlukan sad. So, subay sa anak ka ubang ayon no kay unsa di ay ang kasamtangang kahimtang sa atong kalikupan or environment sa pagkakaron. So, karon the Philippines in general kay ang experience sa Philippines kay mo na siya ang effect sa mga nahitabo sa Global West. So, pag July 16 last year kay naka-experience ta sa hottest days sa country and then naka-experience naman sa after that days na karon na mas nagkainit man jud tinuod. And then daghan kayong environmental issues ang Philippines pero ang nay 4 kabuok na murag mo jud siya ang main na environmental issues kay murag dira na lang nag-stem out ang kana siya na ang mga uban effects sa climate change. So ang upat kay ang air pollution, plastic pollution, marine pollution ug ang sea level rise. So kana no like makita jud nato nga lahi jud ang kanang gina proximate cause gali nga naghatag og kanang kani nga climate change nga grabe sad ang giingon sad ni kaubang ayon which is atom sa jud nga ma-feel no nga this past few months even years gali kay murag maingon na jud nato nga lahi na jud siya ang kainit like dili na jud siya murag ang normal gali nga temperature nga ato ang na-feel. Yeah, aside pud that kay it is really necessary for us to kanang pay attention with these causes pod kay ang climate change biya guys kay kanang dili ra sad biya murag individual siya nga kanang maapektuhan kay kita biya tanan especially sa ato mga health kay daghan jud siya nga kanang mahatag na sakit-sakit sa mga panglawas. Ya aside pud no kay pwede nato kamustahon kung unsa di ay ang kamusta di ay ang estado sa Visayas sa hisgotang climate change sa Cebu specifically kaubang ayon. So ang pinaka main issue jud at hand sa Visayas region kay ang reclamation. So 91 ka reclamation projects. I think that's more than half of the proposed or the illegal and proposed reclamation projects sa Philippines.
So 91 in Visayas and then 10 kay naa sa Cebu. Das ang ilahang giingon na ang kanina mga development kay para daw sa housing capacity, para daw sa ports. Pero ang kani sila na mga developments kay ga-house jud sa mga big institutions para lang sa economic use. Tas wala nag-consider sa other ways of increasing economic viability sa area like katong mga fishing, agriculture. Wala na siya gi-consider na option gani. So to. Tas continuous sad ang push sa mining o quarrying katong sa Dolomite na beach sa Manila. Tas diri gikuha sa Cebu. I think it was Inaga ang katuwa sa nila gikuhaan. Tas ang sa Naga na area kay na-affected sa hiluon sila sa landslide tungod ato na mga quarrying. Tas diri sa Cebu nga over the years kay ginapush jud nila ang mining bisag dili jud siya mawa ang drivers economies sa Cebu nga ila jud push na iupaw ang mga kabukiran dito na area bisan ang mga kabukiran unta dito na area kay para unta sa agricultural use. Then and then extreme weather events na ato ma-experience through the past few months kay grabe ang kainit, grabe ang kakusog sad sa ulan tas murag bipolar ang atong weather recently. Tinuod. And then, biodiversity loss, drought, and water scarcity. Then, ang pag-struggle nato sa transition to renewable energy and infrastructure resilience. So, kana, no? Like, makita jud nato nga, ang estado or like kanang, ang gobyerno in general, kay wala jud siya kanang ginahatag ang mga laws nga, instead to protect the environment, kay mura na sila naghatag og laws nga mo benefit gali sa mga workers capitalist para lang jud sa economic growth, which is kita bata kang masa or like the lower classes kay makita jud biya nato sa triangle nga there's really kanang a murag hierarchy ba sa mga elitista kay sila man jud ang kanang nagpanguna sa mga ingon ana nga kanang buluhaton. So the government itself kay makita nato nga instead na i-protect these like mga atong environment and even the kanang source of income sa atong mga fishermen, sa ato ang mga farmers kay mura wala nagali siya kanang wala nagali siya na dungog or like kung ilang na dungog pero palapos na sa pikas donggan. So kaubang ayon kanang sa organisasyon ba na inyong gipalakad kay naabatay kanang mga na encounter pod nga mga circumstances wherein ni top mo sa government but then more gahapog walay actions or unsa man ang mga threats, mga pagsuway sa kanina inyong nga kanang organisasyon. Siguro like the same with other organizations, ang red tagging, ang ingana na mga koan or like ang sa social media sad kay murag ginaban murag na mo report sa mo ang posts bisag gina-try na namo og censor siya through line words o nanay mo kalit og report sa mga posts ingana and then ang yakap na national since sila man ang duol sa sa capital jud sa Pinas sila ang muraga top og try og lobby sa sa mga government institutions para ma-push ang mga environmental laws bisag na existing environmental laws ang implementation man jud niya ang problema. Sakto jud. So kana no makita nato nga kalang for our previous pod nga mga guests kay more sa gihapon the same jud problem nga ilang mga face nga ang ilang tumong naman sa jud unta kay i-fight gali ang mga kanang genuine nga mga causes but then eventually kay what they get in return kay maradtag sila or sometimes kay kanang it even kanang end up death or in ana gali like kanang pangkuaon sila eventually makita na lang nimo pila ka months or pila ka adlaw kay wala na. So ingon anak ka wrong, ingon anak ka bati ang kanang gobyerno karon, ang estado karon kay wala jud nila gihatagan og pagtuon, wala jud nila gihatagan og action or even prevention in the first place. Kay after all ang ilang gina-mind jud no kay unsaon pagkakwarta nila nga sila raman sa jud ang makabenepisyo. So kanang luoy sad kayo ato mga fishermen, ato ang mga farmers nga kanang tungod sa ingon anak nga mga reclamation sa mga illegal minings kay makuhaan sad sila or like maapektahan pod ang ilang panginabuhian. Tapos considering sad karon nga very grabe jud kaayo ang
kamahal sa mga bugas, kamahal sa mga sudan. Nga even atong mga farmers themselves nga sila ang naghatag og food nato kay wala sila food sa ilahang own nga table. So kana no isusod na siya ka problema nga ma-connect ra sad ato sa kanang with regards to climate change. So kana kaubang ayon karong nga peasant month unsa kaha ang mga issue sa kalikupan nga nakapasamot sa ilang kaagi sa mag-uuma sa mananagat. Since nanatay extreme weather events, mas nagka-recent ang El Nino, so nagka-cause siya sa drought and water scarcity na mo dry up sa land for agriculture og pag-rise sa sea level kay mo taas naman sad kay mo melt man ang iceberg, so mo kataas sa to sea level kana, and then ang pagkaguba sad sa ato ang mga forest, ang pagkaguba sa agricultural land kay para ilahang ipot ang mga activities na para lang sa big institutions na sila ra sad ang maka-benefit, walay social impact aspect of it. So kana, and then tungod ana na mga effects kay tungod ana na mga causes di ay kay ang mga farmers nato kay maglisod na sa ilahang agricultural activities, ang ato ang mga mangingisda kay malasa na sad ang ilahang kuha sa ilahang catch ana na day. If magkalasa naman hinuon kay tungod sa biodiversity loss, nagkalasan pa jud og samot tungod sa sea level rise, tas tungod sa weather events na grabe ka bipolar recently kay wala na itarong na schedule sa unsa ang mga produce na ila i-plant. So murag ila pa na gina-figure out pa karon kung unsa jud ang tarong itanomi nga na mga type na problema ang ilang. So kana no makita nato nga even kita gali nga naata sa mga nag-eskwela jud ta nga kanang nag-ato ni siya ginatun-an kay maglibog sa galita like saon man ni nato when man jud, how much more if like wala tay sufficient na kanang informations nga makuha kay tuod wala man sad tay kanang sufficient nga unsay tawag ana like support coming from the government like big institutions nga kanang unta no nindot unta if like dili gali sila ang kanang nakapanghimus but rather ang batakang masa usab kay after all mura gali ginapatay jud ang ato ang like ato ang lands, ang ato ang panginabuhian. So kana no like it's really like a domino effect nga tungod kay wala ni siya nahatagan og actions then maapektuhan ang mga mamumuo. Then even kita as students kay 'di ba if gamay ang makuha sa kanang ilahang mga catch kay there will always be possibilities nga kanang mag-import. Mag-import na sad. So mutaas ang presyo. Mutaas ang presyo niya. Kana usa na siya nga kanang pagsuway dili lang kay nato but sa atong ekonomiya nga which is very ironic sa ilang gina-claim no nga kanang kuan daw if ato ni buhaton kay mulambo daw ang ingon ana Mark. It's all good talks because there were the ones nga nakapanghimus biya sa ingon ana nga kanang sitwasyon. So kana kaubang ayon kay unsa di ay karon ang inyong mga like activities or mga plans in the future nga kanang to address these mga challenges or like issues especially nga katong inyo na mention no nga kanang naglisod jud ang mga farmers kung kanus sila magtanom kay tungod lagi bipolar ang ato ang climate change good guys like wala na sa jud ta kasabot even ako kay dili ko makasabot sad kay sometimes di ba puno na kay humbang ya magdakog payong or di init man ya eventually kay muuwan siya pero tingko suga magkidlat pa jud Diyos ko say ko nga asa naman jud taani so kana no usa na ka kanang a reason nga kanang or like kanang isa ka ebidensya nga kanang grabe jud ang way klaro sa ato ang climates kay even here sa UP or sa Cebu in general kay there were classes jud nga masuspend kay tungod kusog jud kaayo ang uban niya kusog jud kaayo ang ulan niya luoy sad to ang mga nasa layo kay mobiyahe sila niya mukalitlog nindot ang adlaw so dili na sad i-cancel na sad ni ikaw naabot ka sa eskwelahan ni mukalitlog sag uwan so wala jud like very kuan kay siya nga kanang problema ba nga unta hatagan siya og pagtuon og pagtagad kay
after all kita ra jud tanan ang maapektuhan guys. So kana kaubang ayon unsa ka ang mga plans or kanang mga activities nga ato gina-look forward para sa like nabatay mga educational discussions para pagpukaw sa kabatan-unan nga mo representar gyud ta no sa kanang sa climate change or like mohatag gyud ta og pagdagdag og actions with regards to this kay isip kita nga kanang youth kay dako jud kayo ang atong role sa ato ang katilingban kay eventually if dili siya mahatagan og action kay kita ra sad gihapon ang maapektuhan og like ang mag-suffer in the next years. So, ang atong mabuhat as youth is kanang i-pressure nato ang government or like mag-try ta og lobby kay ato i-lobby ang pag-recognize sa government sa climate crisis o para ila sad i-declare as a climate emergency ang ato sitwasyon karon kay if ma-declare na siya kay nanay assessments, nanay consultations with the people before doing projects gani na like reclamation na gina-bypass gani most of the time kay gusto sila na in an instant gani nila mabuhat na ilang projects so like walay tarong na environmental assessment, walay tarong na impact assessment with kanina mga projects. Tas karon ang isa sa mga yakap na mga founders kay si Ate Mitzi or our former national director and our international spokesperson kay apil siya sa Bayan Muna party list na nominees. So, pwede siya if mo vote ta properly, hopefully we do vote for good people this elections. Maka-push siya og policies ag regulations sa gobyerno aron magpasiugda og mga climate friendly measures og mga climate adaptive og climate mitigation na mga measures para makahibaw jud tang tanan kung unsa ka grabe ang kakulangan nato sa infrastructure labi na sa agriculture, sa climate, sa mga flood prevention like as in guys we did this assessment in school tas murag tanan municipalities ang ginatan-aw man tanan municipalities in Cebu halos walay mga flood prevention tas coastal ta na province so kana for yakap na mga activities kay na public awareness campaigns na mo educate sa masa sa causes and consequences sa climate change tas na siya makita siya sa among campaign posts sa among social media platforms at Yakap Visayas and Yakap Philippines tas na ay plan na conservation efforts na plano pa o ginapahapsay pa namo right now para maka-appeal most of the members and pag-push unta nato sa stricter implementations with the regulations sa environmental laws unya naa sa educational discussions alang sa masa na gina-partner namo with schools. Wow, so makita dyan nato nga very progressive o kanang consecutive gyud ang ilahang actions nga gina-give para lang gyud mahatagan og pagtagad ang ato ang climate change kay makita man sa jud nato kung unsa jud ka committed og ka genuine ang kaning ang yakap in general sa paghatag og kanang alternatives nga ways to like prevent or if not prevent kay i-cure gali ang kanang unsa like ato ang mga mabuhat to counter this kana mga climate issues nga mga struggle. So kana no sakto sa jud to ang giingon ni kauwang ayon nga guys tarong jud mo og votar guys please na jud na kay kanang after all no kani man gud ato mga ginabotar kay if nidagan lang sila sa ilhang personal nga interest og dili sa kanang like sa intention sa or sa batakang masa kay sila ra jud ang kanang haya kita kay luay kay tas tanan please guys. So kana no aside sad sa kanang pagtarong og botar kay we really encourage good the kanang youth nga to join educational discussions kay you may see it like kanang ay ko naman na good kanang lesson naman na dili ra jud na siya lesson kay kanang ang kanin manggod ang knowledge manggod itself kay mura galig siya ang pinakaunod kung unsa ang imong mabuhat isip usa ka estudyante nga ay dili ra man ko estudyante lang there are things nga I can do nga after all ako naman sa jud apil man sad ko sa maka benefit in the future or even in the present. So kana no
salamat kaayo kaubang ayon nga imo minapalawman sa discussion with regards to unsa man jud ang kahimtang sa atong kalikupan or like sa ato ang environment, unsa man ang yakap, unsa ang tumong sa yakap, ug unsa ang mabuhat or like matabang sa batakang masa or like sa youth, sa students, and like anyone jud to really pay attention with climate change and to actually have actions for it to kanang lessen gali if not eliminated. So mo kani diri mahuman ang atong unang parte sa diskusyon. Mobalik ta sa atong programa makahuman sa atong mga pahibalo. Sa hisgutanang teritoryo, rekurso ug pangista, adunay dakong hulga ang gitubang ang nasod sa West Philippine Sea kon WPS. Ato ang mga kauban ng mangingisda kay napiit sa panagbangi sa mga imperialistang nasod susama sa China ug Estados Unidos. Mao kinahanglan nato mobarog ug makibisog. Magpakabana og magtirabangay kita aron masiguro nga ang West Philippine Sea magpabilin nga usa ka bahin sa Pilipinas alang sa atong mga sumusunod nga henerasyon. Atin ang Pinas, US-China, layas. Kini usa ka pahinumdum gikan sa Kauban sa Masa. DYUP Sugbo, Kauban nimo. Sa pagratsada sa mining nga modernisasyon, asa man paingon ang atong mga driver nga labaw na nanginhanglan og panginabuhian ug atong mga kaigsunang komiter nga nagsalig nila. Sa usa ka progresibong nasod, dili dapat makalimot og para asa o kang kinsa ang tinuoray nga paglambo. Padayon ta sa pag-awhag ug pagsalmot sa matinud-anon, patas ug malambuon nga sistema sa transportasyon nga makatabang sa tanang Pilipino. Lakip na ang mga tradisyonal nga jeepney drivers ug small operators nga naghatag og barato ug abot kaya nga transportasyon sa pipila na katuig. Ayaw kalimot, ang laban ng tsoper ay laban ng komuter. Kini usa ka pahinumdom gikan sa Kauban sa Masa. DYUP Sugbo, Kauban nimo. Mao kato mga igsuon atong nadungog sa unang parte sa diskusyon ang unsa man jud ang yakap, unsa ang tumong sa yakap ug unsa ang ato ang kanang ma-help as individuals sa mga principles or like mga objectives sa yakap, which is kato moapil ta sa mga educational discussions, mubutar ta og tarong like the name gali sa katong kaubang Mitzi. So hi guys, nanawagan jud mi sa amo mga tigpaminaw no nga mubutar na jud ta og sakto, dili lang kay magtagda-tagda ra ta nga more tag see for Christ. Dili jud siya ingon ana ha kay kanang it's really wrong nga kanang dili nato ila-ilahon ang mga mudagan kay og dili sad nato kanang tun-an ang mga plataporma og ang sektor nga ilang ginarepresentante or like gi-represent kay tinuod do nga kanang dako jud og impact ang ato ang mga voters with respect to the future of our country kay naa jud sa ato ang mga opisyales no ang kanang kuan ang like murag ang unod gali sa especially sa pag pasa og mga laws kay guys dili man jud na sila mo approve og mga laws if kanang mura gali siya, dili jud mura but like mo counter gali sa ilang mga personal nga interest. So kana no isip usa ka kanang mambubutar kay let's vote wisely jud, which is very mao jud siya murag ang kanang mao jud siya ang inyong responsibility as a voter to really choose those good leaders as gingon ni Kaubang Ayon with really genuine kanang genuine nga mga plataforma or like genuine nga kanang ginabitbit nga kanang plataforma or like gina-represent nga kanang sector. So aside sad ana kay subay sa ato ang niaging discussion kay unsa man kaha ang epekto sa current nga agricultural landscape nato diri sa kasyudaran hilabi na sa atong mga kabatan-unan ug ka-estudyantihan Kaubang Ayon. So if conditions like this kaning mga na-experience sa ato mga farmers kay mo persist gihapon, mawala na jud ang overall interest natong tanan sa agriculture. Kay tungod sa ato ang pag-treat ani nila na mga
na sector. So mas interesado na mas interesado na hinuon ang ato ang youth sa mga technical or digital na careers na medj problematic when Really? Tinuod jud. medj Real jud no. problematic. Tas wala na tayo mga farmers. If wala na tayo farmers, kay magsalig na ta sa ato ang importation, tas mag high prices, and then lack of food security. Kay dili na local lang ato ang mga ginakaon. Tas, and to think agricultural country ta, pero kulang-kulang ato mga support infrastructure para ani mga para sa ato ang agricultural landscape. Wala gud tay wala tay vocational facilities na para lang sa farming, which is very concerning actually. Bito no, like sakto jud kayo nga kanang especially rising sa tech era na ta guys kay ang mga kaestudyantihan kay ay kanina lang ako ang pilion kay in the future mao ni ang akong trabaho magkuan ko like nya kanang ang gina-cater pa jud no kay kanang ay kita masad guratanan kay there will always be like at least 1% possibility nga kanang mo work ta with these like Borges capitalists. So kana no unta dili sa nato makalimtan nga even if the advancement gali or the uprising nga kanang kuan sa technicals kay we really should not kanang disregard gali the fact nga kanang naman sa mga courses nga kanang we have to take or even if dili nimo siya i-take kanang understandable naman yun siya guys nga with kuan sakto nga pagtuon or like sakto nga pagtagad sa ato ang environment kay kanang naaman jud tay mga actions nga pwede nato siya mabuhat para lang jud nga mo cater sad sa ato ang mga interest nga if mo trabaho ka kay imong sweldo kay dili ra siya kanang pambayad sa utang, dili ra siya kanang sakto pampalit sa imong pagkaon or like usahay kay magkuwang-kuwang pagali. So kana no, it's really a domino effect nga we've been trying to educate people kay no matter unsa ang inyong courses, no matter kung unsa nga trabaho ang inyong ginakuha, if ever lang jud, not really if ever, but like in today's kanang situation kay maglisod jud ta if dili nato siya hatagan og pagtagad and if maghilom-hilom ra sa jud ta. Now we're like accepting lang nga ay it is what it is. So wala mura kag naidogma nga kana accept things as it is. So it's really wrong no nga kanang mura lang kag masata sa situation kay feel nimo wala kay mabuhat kay feel nimo ay if ingon ani akong trabaho kay dako ra kog sweldo maka-afford ra ko, which is very wrong pod siya nga kanang insight kay dili ra man jud ikaw ang nag-try to survive life. Kay daghan jud kaayo. Well, yeah, it's good for you nga if ever you can afford it, pero it's really bad for the like the economical impact of the Philippines overall if ingon ana gali ang progress sa tong ekonomiya kay kana no kanang sad pud kay siya paminawon nga even ang atong government kay wala sila ginahatag nga mga institutions or like mga laws nga mo protect ani nga kanang causes kay kana like kanang ang isa sa reason pod no nga ato sa jud makita isip usa ka estudyante kay kanang kabante mo ano mga project sa eskwelahan nga kanang plastic in a bottles kanang very helpful biya kay siya before ako kay numdo ba ko like moadto ka mga kay kag basurahan biya kanang gunting-guntingon gali nimo ang kanang ang mga plastics na isud mo siya sa botelya or like sa katong basta kanang bottles siya guys niya i-pass din ani mo siya sa imong teachers like eventually kay wala na jud ko nakakita og mga ingon ana nga kanang mga projects nya kanang but don't know if imo siya tan-awon kay project ra man na good kanang if mo pass ra man ka ana pero eventually if mo gali siya mahabi sa tao or like maka-understand sila sa causes for that specific nga mga projects kay makaingon sila nga ay I know like naaman jud tay mahimo even if like elementary pa ka even if high school pa ka kay kani nga mga moingon to nga ay gamay ra man ni siya nga paglihok gamay ra man ni siya natabang kay makita mo jud nato ang big impact sa ingon ana kay wala imbes na ilabay na nimo niya di pa jud to mag-segregate og tarong no so grabe kaayo siya nga kanang problem nga dili na galit ang mag-segregate og tarong di pa jud nato hatagan og pagtawgad ang atong agrikultura kay murag asa naman ta next ani guys maka-live pa bata sa usa ka kanang world nga livable or we're just kanang trying to live life nga as if wala accepting
as it is nga, ay wala na ko mahimo ana, ilahan na ng trabaho, climate change ganun. Ingon ana galing nga kana mga kuan, ingon ana galing nga mga mindset which is very wrong, no. So kana sad ka ng kaubang ayon kay unsa pa di ay ang mga kampanya nga bit-bit sa organisasyon like in general or like the present month specific if there are any. Continuous gihapon ang support sa yakap sa Free Palestine na movement, ang indigenous people's rights, ang anti-illegal ug di makatao na reclamation with Save Cebu movement, tas ga-campaign gihapon sa katong mga Save Masungi, sa mga Save kato Pasig River na mga stuff, and for present month specific kay katong pag-stand with farmers na mga campaigns na agihapon siya with the yakap. But if it's in Visayas in general, I don't think I have the authority to speak on it since externals coordinator ko. But you'll just probably find out sa amo ang mga social media pages kung unsa pa ang uban campaigns na ang amo ang ginabit-bit. Pero most of the time, since intersectional man jud ang pag-fight for climate justice, most probably ginabit-bit na namo ng mga kumpanya. So, na makita na to nga kanang the yakap itself kay murag siya dako jud nga mga social issues ang ilahang ginatap, like dili lang kay for climate change alone, pero daghan jud mga sectors or like mga socio-political, socio-economical nga mga issues nga ilasad kanang ginabit-bit para sa kaayuhan sa tanan. So kato like the Free Palestine, makita jud nato kung unsa jud ang principle sa yakap itself nga makaingon sa jud ta nga it's really genuine, no, nga kanang dili ra ta magpakahilom sa mga social issues nga ato jud makita sa different countries or like different places kay even if the bombing mga ingon na kay mo affected man gyapon ta. Since I think it's since the bombing sa patupag October pa, tas it's been only a year, rag like ni increase like by 10% ang ato ang greenhouse emissions. So that's a very big issue. So kana no makita nato nga kanang daghan jud kayo correlation ang mga different nga issues nga ay mga political ra man na good wala ra man makuan, pero if you're going to dig deep about it, like dili ra jud ang tip of an iceberg ang imong tan-awon kay intersectional jud siya tanan. So kana no makita nato nga kanang even if naata there sa Philippines and then they kanang that particular nga kanang scenario kay kanang naa siya sa Palestine kay ang emission niya sa greenhouse gas ay sa greenhouse guys kay dili ra na magstay dito sa ilaha, so kana maapektahan sa jud ta, no. So salamat kaayo kaubang ayon nga imo na siya na bring up, no, kay dili kay isa sad siya ka nindot nga example like to educate our people nga ang emission itself kay grabe jud kaayo siya og impact sa ato og sa ato ang like environment. So aside sad ana kaubang ayon, sure ko nga ang atong mga tig paminaw karon tig tan-aw sa atong mga live streams kay nagwonder na sada sila if tinuod do nga kanang dili jud if tinuod jud nga kanang naa kay mabuhat as individual or like dili ra kay sa as individual but mo tap ka sa kanang organizations like yakap, unsa di ay ang pwede nato mabuhat aron makatabang sa pagsulbad sa krisis sa kalipunan. Unsaon pag-apil sa yakap? So you can join yakap through yakap.org/join us, or you can just check our social media pages at Yakap Philippines or at Yakap Visayas. Naka-pin ang mga links. So ang atong mabuhat as youth para makatabang sa pagsulbad sa krisis sa kalikupan kay mo participate sa conservation efforts, pag-apil og educational discussions kay guys, education is a very big tool for us to take action. If wala ta kay baw sa ato ang gibuhat kay wala jud tay interest mo continue ana. So ang pag-apil sa educational discussions is a very big thing, and then pag-participate lang jud in general sa mga activities na gina-prepare sa mga organizations that could help conserve and preserve our environment. So thank you kaayo kaubang Thank you kaayo kaubang ayon no nga kanang you're able to share us kung unsaon pag-apil sa yakap or even to at least kanang join nga kanang mga
educational discussions kay tinuod to no nga kanang knowledge itself kay it's really important kay if wala ta kay baw sa kalang kani nga mga issues guys or like unsaon nato pag kanang unsaon nato pag help to like for the preventions kay wala sa jud kay ba kung asa tapadong kinsa ato ang etap and whatsoever. So technically tinuod sa to nga moratag wala interest kay wala masada kay baw sa jud ana in the first place. So really no kauban sa Masa or like KSM kay usa siya ka alternatibo nga kanang more siya ay dili mo but like usa siya ka alternative nga outlet for you to really understand what is really happening with our environment and for you to to comprehend nga unsa di ay ako ang pwede maapilan, unsa di ay ako ang pwede mabuhat as isip usa ka estudyante, usa ka kanang participative nga mamamayan gali nga kanang para maka-help sad ko no kung unsa di ay ang kanang preventions nga ako ang mabuhat or like wala ta kay baw in the future kay pwede na ka ma-external sad para ni kaubang ayon. So, we really don't know kanang what's going to happen. So, kana no makita sa jud nato nga to really understand is for you or like is a stepstone for you to take actions. So, salamat kaayo kaubang ayon nga kanang imo jud gi-accept among invitations karon ug napalawman jud mi sa situation or like sa kahimtang sa ato ang environment and for that kay naabot tay mga last nga mga pa-message sa atong mga tigpaminaw or like sa atong mga live viewers right there nga murag pangpukaw sa ilaha or like pag-encourage sa ilaha to join yakap. So hopefully ma-inspire money guys. So kita mga youth kaya kita ang inheritor sa kaato ang planet. So dapat nato i-remind ato ang kaugalingon na kaning tanan issues na na-experience nato right now kay intersectional and it will always go down sa atong environment. Ang mga issues sa kalikupan kay issue pod sa katawhan. So a planet ruined by our own hands is like it's very heartbreaking to think about. Kay kita rin nag-demolish sa tong own na balay. Ana siya na thought ba. And then climate change is not just an environmental issue, it's a crisis of justice. Ang pagtaas sa temperatura, mga ma-feel jud sa mga marginalized sectors, including kita na sa youth, na ang mga effects jud ani na ang mga effects sa paggrabe sa climate change. So paagi sa pag-appeal sa mga youth organizations, environmental organizations, or if you want to join yakap, dili lang difference imo mahimo. Isiguro nimo na ang imong kaugmaon ug ang kaugmaon sa imong igsuon sa imong mga pag-umangkon or sa mga imong mga classmates kay di naay tunay na direction para sa paglambo natong tanan. So kana no very inspiring jud kayo ang giingon ni kaubang ayon nga kanang to act upon it right now kay it's not really thinking nga kanang sa present lang nga kanang sa present lang nato nga kanang kahimtang or like but rather it's really kanang an avenue gali for us to secure our future nga naapatay kaugmaon nga kanang maka-live for nga dili ra kaayo sobra kainit dili kayo wala ta kasabot kung asa ta padong, wala ta kasabot kung unsa ang atong ma-feel and even kanang murag a secured future gali murag nga kanang you're living a place or like ibutan nato sa kato nga balay nga kanang genuine or like happy siya and healthy pod siya. So we should not kanang murag have activities nga kato sakto ang giingon ni kaubang ayon nga we're like kanang demolishing our own houses gali. Kay after all kung unsa ang ato ang ginabuhat karon guys kay moapekta gyud na siya in the future whether you like it or not. It is what it is kay of course now sad biya tay ginatawag nga cause and effects dili pa jud nga kanang causes ra at all times you're not going to pay or like you won't have like any responsibility or accountability with regards to the actions that you've done in the present kay kana more like it's really a domino effect nga kanang ato ang ma-feel or like ang ato ang ma-face as a struggle. So magpili jud ka, either you struggle right now and then you have a better future or
magpahayahay ka karon and then wala, you have a future nga kanang it's really worse than you could ever expect. So, salamat kaayo kaubang ayon sa imong mga insightful nga mga insights no og paghatag og kanang pagtuon og paghatag og kanang pagtagad sa ato ang climate change, or especially pud sa ato mga live viewers and listeners nga they were able to get some informations, not really some, but like daghan nga informations nga about sa kasamtangan nga kanang circumstances or like situations sa ato ang environment, and what are the causes and effects of these kanang climate change nga issues, and to actually know what we can do as student, as people nga kanang really have the interest to really make a genuine change. So sa makausab, mao kini si kaubang siya, kauban ninyo sa pakighimamat sa lain-laing sektor sa katilingban, ang iyong makuyog matag Lunes o Huwebes alas 10:50 hangtod alas 11 sa buntag, mga scholar ng bayan, kuyog kitang muuswag. Kay kita, kauban sa masa, para sa masa.
Padayukot nga na ang kinsay nagdamong may ani ng tagaroon. Apan nagpadayon, bahala na baha, linog man o bagyo, padayon yun ang Pasko. Kay di ka bunang kasal, ya maskin asa ato, padayon yun ang Pasko. Way makapagan sa panglao, padayon ng ihabo. At Pasko, untaw mapuhon-puhon, makatagay pagbalik-bay. Makita tas dakong bato, ug dito maghinahon samtang magpaabot sa hayag na bungkay. Wala na ni uli ay bahala na baha, linog man o bagyo, padayon yun ang Pasko. Kay di ka bunang kasal, ya maskin asa ato, padayon yun ang Pasko. Way makapagan sa panglao, padayon ng ihabo. Atong pagkaon, di malaw yun lang ang makahigayon. Padayon, ihapon. Bahala ng baha, linog man o bagyo, padayon yun ang Pasko. Kay di ka pungan kasal, ya maski asa ato, padayon yun ang Pasko. Bahala ng baha, linog man o bagyo, kay di ka pungan kasal, ya maski asa ato. Uy makapagod sa panglao, padayon ng ihapon. Padayon ng ihapon. Atong Pasko, atong Pasko. Tuyok sa hangin na di mapugan, midungang kasikas ning akong tughan. Padayon lang, pista sa langit, Pasko sa ulan, bakos kasakit nga di madunggan. Padayon lang, bundak hulan, gilang handos pira, lungsi ako sa luha ning Pasko sa ulan. Ugma sugaton ko ang kamatuoran, gawa na gyud kita. Wow, wow, pusa, bundak ulan, bundak ulan,
damdamin maminaw. 'Cause we'll always be here right with you. You're still listening to DYUP Sugbo, Kauban nimo. This is Dear Oble, your avenue to be heard. One confession at a time. Sulat mo? Basa ko. Hello mga oblesties. Mayong udto, time check. It's 12:15 in the afternoon. Ug may tanong nga, nakapaniudto na lang tanan. Kakauna ka, DJ? Hala ako, DJ. sige. Sige lang. We do this for our listeners, di ba? Anyway, hello, what's up mga ka-scholar ng bayan? It is a happy Thursday. Rapid na siya tumahong sa week. Nakapaniud to na batanan because you have to, because for today's episode we have Scholar Hour. Excited na kaayo siya. Napadi-cook out din, di ba? Napagani mo na abangan Scholar natin Hour sa Saturday. So sa Scholar Hour mga oblasties, kay this where we talk about mga late night thoughts sa atong mga scholars ng bayan, kung silang mga thoughts about silang akad, silang personal life, o ilang i-dig deep down ng ilang mga thoughts ani no, DJ Gab. Mga 10 PM moments. Mag-share ka sa Facebook. Pero by the way, this is a DJ Omi. Ako po di ay si DJ Gab. Together with DJ Omi, storyaan nato mga kakatawanan, kakilig, maka-in-love, and maka-inspire na mga storya sa atong kinabuhing nahigugma, nasawi, ug nag-usbong sa kadaiyang natad sa kinabuhi. Ayaw pagluom ug pag-inusara sa imong storya kay we're all in this together. O di ba? So, unsa pa gihuwat? Istorya na inyong love, academics, orgs, or life in general nga for sure makahatag og inspirasyon og pagmatngon sa mga kauban natong mga ka-eskolar ng bayan o sa katawhan. Ayon na pagduha-duha og ipalada ang imong mga istorya diri sa atong programa. Because here in Dear Oble, Oble listens. So, unsa pang gidugayan, ready na ba ang tanan sa atong confession today? So excited ako sa atong confession. Favorite mo na ko Scholar Hour. Okay, ibibigay ko mag 10 PM sa CD Gab. So, Oblesty, take it away. Dear Oble, kita ko ani na post sa Freedom Wall. Pero ganahan ako i-bring up diri kay I want to hear the thoughts of the DJs and also need advice din since makarelate pud ko. How do you fight against writer's block? Like, wala jud ko'y ma-think kung unsay i-write. Unsa man akong buhaton ana. Please, ayaw ko ingnan na need na ako magbasa og libro to feed my brain cells. Huhuhu, kay may pa babang paraan para labanan ito. Shucks. Pangkuan jud siya no, Scholar Hour kay siya mga thoughts. Feel ako mas perspective guro sa ato kay kita as com students kay more on writing man jud so basig natay maingon ani. So sa man imong first thought ani DJ Gab? Kanang guro relatable. I think siguro kita tanan even if you're not a com student or any program, like high school, elementary student, nakaagi man siguro tag writer's block. Yung mo siya ni ingon kung unsa yahang program diri or kung uta ka ba if college ba jud ni siya kaan nga ni submit nga oblasti di ay no. Kay before I feel like if padayon lang murag ignaanad na lang ta nga sige tag-write so manang para nato murag automatic na ta nga maka-write pero murag commonly ma-oversee siya kung unsa nga tong inspiration gani kung asa ta mo kag motivation nga mo write. So maguro ni ang problem nga mano magka-writer's block siya kay wala personally you really have to find a motivation or like murag inspiration nga like dili man siya need pud nga grand kayo nga motivation kay even mga very simple nga things kay makapapush nimo siya nga mo right. Example nga kani ato ang clock unsa may signify sa clock like time nga mo run siya ana ba nga ma-practice po ka ana nga mahimo kang creative if
ang mga simple nga things kay imo gani siyang i-exaggerate gani mo siyang meaning. So sa man imong thoughts ani DJ Gab? Ako I'm excited jud ko. I mean I like how you said about kanang inspiration. We really need the inspiration to do that, pero kanang para sad makakaon sa tarong ato mga oblasti dira para ma-inspire sila sa atong sila makaon silang kuan kanang mag-break sa takajut no, and we'll be delving deeper into the confession after this short break. Hoy Grace, stress man kay katanawon, okay ra ka? Lagi? Lately, Faith ba? No-overwhelmed ko sa akad, sa family. Ako rin pa dyan sa dorm. Life has been troublesome. Taon pud sa akong beshi, uy. Kasuway nakag-talk ana with someone. Mental health is really important, you know? Oo, pero how ka ba asa mo start? Plus, napad yung stigma around it. Lagi. Maunang sugda na tugsulo nga part pud ang mental health sa atong overall well-being. Unsang man ako pagsugod? Daghan og resources nga pwede nimo maduulan. Parihas anang community centers, hotlines, og support online. You don't have to go through this alone. Sakto jud ka, Faith. Sa mga panahon nga di ta kabarog, maybe it's time to take that step and reach out. End the stigma, speak your mind, and well mind what you speak. Tay, hindi ka nawawalan ng ginagawa? Naglilinis ng bahay, naghahanda ng agahan, at kung ano-ano pa. Pag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ginagawa mo lahat para tulungan kami. Nakikita ko nga si nanay na laging nakangiti at masaya. Idol kita, tatay! Dear Oble, Hello and welcome back to Dear Oble. Time check, it's already 12:21 p.m. This is where you share and Oble listens. So going back DJ Gab no sa atong confession ganiha, to recall lang sa mga viewers nga wala pa nakasubaybay ganiha kay naglinya pa sila sa kantin. Oo, nagpalit pa sila. Karon pa sila nakalingkod. So karon pa sila nakadungog guro ang uban. So if ato lang i-recall ang confession ganiha kay about siya someone having a writer's block. So basically about ni siya nga kanang murag enigma kung ikon pa in comparison ba kay if mental block ka, ang writer's block kay dili ka write kung wala kay mabuhat nga bisag unsa ka ganahan mo write kay wala jud kay masugdan. Wala masud nga idea maging So unsa man imong personal advice ani DJ Gab? I think kanang nayo ba mga writers naman di sila motuoan ng writer's block, bro. Personally ako kay makasuway ko I don't know po unsa exact definition unsa jud ay ang writer's block, diba? Maybe you're just feeling demotivated or uninspired or unsa man jud, diba? Kapoy lang jud ka. Kapoy na wala jud ka sa mood. I think pag high school kay na ako sa una kanang basta wala ako sa mood masuwat, pati jud ako masuwat or wala jud ko masuwat ay na. Pero advice siguro on how to do or thoughts about it siguro is that kanang I think you don't have to be too hard on yourself if magka-writer's block. I think common dyan siya nga experience sa tanan, and it's not something ako nang wala ko kakuan lang dyan ako kadi ko kasuwat nga na. Sakto feel ako anong nice food nga dili nimo i-pressure imong self o dili ka mo put og very high standards nga kanang abig kay naka-write na ka before, so dapat nga imo siyang i-outdo baron imong self before nga if mo write ka dapat nindot imong i-write, pero let's take into consideration pod nga kita dapat man pud ta mo write spontaneously kay kung unsa na gud ato ma-feel mo as a start lang ba kay mo na atong buhaton lang siguro nga if wala tay ma-think jud kay write lang jud anything what comes to mind nya ana na ninyo siya murag i-conceptualize inyo siya i-group baron according to your ideas if mahuman na like if na nakauyon na kasi buhang imong na feel right now kay na-experience ko ana before nga
murag tungod kay high kay kog standard sa akong self nga mo right kay murag di na sa ko mo right kay what if bati akong mabutang so man ay mong giingon nga don't be too hard on yourself murag amo po na ako ang ma-advise ni Oblasti kay kung ato pa rin siyang i-compare po sa other programs kay let's say sa fine arts kanang kung maglisod sila kung silang i-paint art block nga kanang wa sila idea and like asa man sila makuha inspiration or motivation from that so man ang uban kay ang nakoy mga nailahan nga mga friends nga from fine arts nga ilang buhaton kay di siguro sila mo follow sa kung unsa baron ang ilang gi-require nga ni nga plate but mo paint or mo buhat lang sila art for kuan lang guro for leisure lang sa para maka from then kay makakuha din sila inspiration or sila stretching kumbaga exercise ka nag-warm up sa sila I like what you said no katong what do you call this nga kanang write out unsa lang sa gym mo gawas kanang diri sa college kanang diri na ako nakatunan nga especially sa com kay kanang bitong since heavy kita sa writing kanang bitong what do you call this like dili it's not really advisable to write an essay in just one go for me I guess for me as a writer like kanang sometimes it works sometimes it doesn't pero for some writing tasks nga kanang legit siya naan kanang dili siya mo work para na ako nga humano na ko siya in just one go kay akong buhaton gid is kana if maka-writer's block ko kay kanang so whatever I can and then balikan ako siya kasunod adlaw or after a few hours balikan ako siya and then you basically input your or write whatever you can after several bitaw nga kanang intervals kay kasi sa emosyang huroton nimo diretso niya sometimes kanang sumol bitaw sige sikag basa sikag research nga na sahay ba ka ng dili siya ingana nakapaspas mo gawas mo mga ideas so for me again lahi mong puntag mga process diba writing process pero for me kanang jud dili na ko siya bulhuton og suwat tanan kanang anaman mo na ko siya. How about you? Well, in my case kay opposite pud ta ako kay ganahan ko mo write in one go kay akong buhaton po remember po ko sa ako ka technique para maka-write ko essay like di ko ma-writer's block kay before ko mo write mag-watch ba ko mga videos for inspo example na atoy like mga random lang nga videos nga example sa reels meron mag-scroll ko nya murag akong think hala ma-relate ka ni sa ko ang kuan sa ko ang like sa akong topic or sa akong essay nga buhaton so mo na nga mag-collect ba kog mga reference daan nya murag akong multiple tabs sa akong laptop and then from then kay mura galing makabuild na kog momentum so like mo nang mo write ko in one go kay if magputol-putol ko basig dili na nun siya coherent or like di na siya flowy ang ako ang essay nga gi-write pero like si mong giingon what works best for you kay depende jud na sa person nga like nadyo tay lahi nga mga techniques on sa on pag-write no kay lahi mo jud ta as writers. I think sa kuan nagkatawa ko sa giingon ni Oblasti kana siya nga please ayaw ko nga need na ako magbasa og libro to feed my brain cells. Kuan siya kanang bitaw I think makarelate ta I guess in some sense. Ikaw dili ka mabasa og libro. Dili mo basa man like or libro or any other text or resources kay kanang sometimes if writer's block kanang wala na mo stud sa utok. Mo siya nga nga vibes nga unsa magid ako isuwat ako di pa jud ko mabasa og libro. Okay akong gingon ganyan mo watch na kog videos kay visual mo ko nga person niya if sige na kog basa mas ma-overwhelm nung ko nga dating mga words so asa mo kog idea ani mas stimulating pud siguro if videos di ba so may lain nga pero nara ba uban people nga if magsige sila read kay anas sila makuha inspo silang i-write if ilaha pong hobbies kay reading pod pero nang uban nga dili kay ito reading ya pugsum lang self nga word asa mo din sila makauna kon sila i-write lisa jud siya kanang kuan if para na ako kanang sumul manggod kayo magsige og Masay sumul ka na marag puol jud kay ba kanang masikag basa nya magsuwat na pod which is gets raman sad gyud nga nung naiwan people nga kanang marag ma writers block pod no another advice had siguro nga akong matambag para ni Oblasti is to kanang bitong concept of thesis statements even if you bahalag din mo masuwat jud tanan as long as nalan jud kay main point. Unsa man jud like main point nimo outline yan. Kana outline thesis statement kay
kanang para nako ang thesis statement is really kanang mo na siya ang sentence na kanang dili jud ka mawala sa kung sa imong istorya unsa like for example mahutan kag ideas writer's block ka iguro jud ka mo tanong sa imong thesis statement unsa jud may main arguments sa mga essay okay mao din ako ingon sige mas maka prompt na noon siya nimo for me that's what works for me. How about you? Kuan siguro naka-think noon ko nga about Pomodoro gani nga technique. So like kanang naakay time nga mubuhat like mo lock in after that kinai break nga mabalik na pud work na ni ba ang Pomodoro. Na-try na ako pero i-break man ko na ako kay malahos. Di na ako kabalik. Di na ako kalahos. So nga na siya. Or I think ang Pomodoro is like 25 minutes. Short na ang 5 minutes break. Ako 5 minutes break. Mabali man. 1 hour man siya nga break. Mabali na noon ang 5 minutes noon na magbuhat na 25 ang break. Murag pareha sa imong gingon kuya ba nga kanang magkuba ang momentum. So again, depende ra sa to each their own dito ani nga mga techniques. Pero mo to amo mga advice personally sa atong oblasting nga if mag-writer's block siya kay basin di ay mo consider siya sa atong mga ipang-ingon so mana nga if like explore lang pud kung sa imong mga things nga mo work best for you. Pero what if kuan DJ Omi like for example kailangan na ka mag-submit og essay like ugma na ang deadline niya na cram kanya na writer's block pa jud ka unsaon man na sa atong oblastic di ba these are desperate times. Pero di ba like kasaway ka nga mag-cram og essay actually, before crammer jud ko mo jud ako buhaton kay cramming works best for me jud mas mugana ko utok if mag-cram ko since high school pa jud ko ana so mo na ko ma-advise ana kay murag di man sa proud ko nga mo cram ko pero wala ako kasuway nga na ma-writer's block ko if mag-cram. Kaya ma-stimulate man siya ng utok mo kana man ko mo right. Ikaw sa naka-experience ka na dili mag-cram kuan siguro maybe you can try reading di mo ganahan mo basa good watching na lang pero kuan like if mag-cram ka, visit sa siya, no? If mag-cram ka niya, ka ugmaan na nimo i-pass. Murag dili man pud advisable nga nag-cram na gani kay daghan pud kay kagipang buhat nga lang like para makuha kag ideas kay example nag-cram ka niya nag-read pa kag libro nga taas ka ayo sa mo nga malate. Siguro kuan I try to ask my classmates or my blockmates unsay imong gisuwat sa imong essay or like unsay kana angle nimo unsay point kay mura kag makakuha bitaw kag ideas sa kanang bitaw no pili din what if ingani ako like lahiyon ako nga na siya ba so kana murag it's really about generating ideas and finding kato inspirations or something to prompt you to write about the topic that you are assigned. I feel like murag nice po na i-highlight nga murag lang useful jud nga naa kay friends nga like mukuha kag inspiration from or mukuha kag mga ideas from kay sila man mismo kay murag same ground mo nga kamo both mo nga nag-write ani so masinot guro nga mag-collaborate mo sa ideas pero lahi baron mo mga lens ani nga essay murag ana ba nga ang friends jud kay makaingon jud ka nga ang gamit jud ang mga friends sa college baron kay dili ingon sa nang gamit ta pero kuan ba nga like mas less ang burden sa mga workloads if na kay mga friends nga kauban nimo nga mubuhat ani kay ma-feel mo nga dili ka alone nga ma-influence ka nila di ba ma-influence ka agreed di ma-influence ka nang inspire ang suwan nga na siya nga vibes kay usually sa amo if magtapok-tapok mi friends and magsulit mi about mga works nga among gibuhat right now kay mura kay ma-stimulating kaayo siya nga hala nag-pitch siya idea so like what if kani nga mo ni kuno na akong gibuhatan ana so mas makagather mo more inputs if magsige na mo converse casually kay dili niyo siya naon nga very academic yung gibuhat ba nga mabitan na nga lang nako na remember nga murag famous line pag freshie nako ingon sila nga ang UP students daw kay mura daw og anang koan mga real life Twitter people kay sige daw converse about social issues ana ba nga murag casual ra kaayo nato nga mo chika about ana so murag one thing pud nga murag example ana kay
kana nga magsulita about mga social issues basig makaget ang inspiration from that nga nang makabuo ta og thought nga maka-write sa atong mga essays ba or mga papers nga atong gi-make or gi-record sa ato ang mga subjects. Napakay yung mga wala na siya. Ano ni siya remarks. Closing remarks. Closing remarks. Intermission number I think kato lang ako lang i-reaffirm no ato nang balik ko na itong mga advice ganina nga kato nga don't be too hard on yourself. True. For DJ Omi mo work para niya ang kanang in just one go para di maguba ang momentum. For me kay putol-putol siya. Sa dyan mo pili si Oblast. At least na siya options ba. So what works for them, di ba? Or kato you talk with your friends and engage in stimulating conversations. I think depende po sa writing assignment niya makuha niya, di ba? Na may uban kay essay about math niya. Nasayang social issues. Or na uban like mga research papers, na uban nga kanang reflection paper, lahi pod ba ang mong approach. So kana depende. True. Agree na DJ God. So excited na ako makadungog sa advice ni Oble. Si Oble. Nani siya yung mga words of wisdom. Pero before mga yung advice ni Oble ato sang patunlon ato sang ipa-digest. Kaya basig nag-prepare na sila para silang next class, no? So nagkuan na sila, nag-freshen up. So mauni nga ato sa silang paandamon, and don't worry because we will be back after this short break. Kahangak ba nimo, Felix? Gipaningot lagi kag maayo. Init jud kaayo Blaze ay makalipong pud ang kaigang sa traffic. Lagi no? Nagpayong man kaha ka. Delikado na ba ang radiation ron? Of course, nag-apply pa ganin kog SPF 50 nga sunscreen. Hay nako, mao pa gani pag-abot, haggard na noon kayo ko. Ang singot kay pamaagi sa atong lawas para mo cool down og balance sa atong body temperature. Pero magresulta pud ni sa fluid loss sa atong lawas. Maong ayaw kalimot sa pag-inom og tubig permi para hydrated ba? As scholars ng bayan, mag-amping kita kanunay. This reminder is brought to you by DYUP Sugbo. DYUP Sugbo, kauban nimo. Nay, bakit kahit nasa trabaho ka, may breast milk pa rin akong naiinom dito sa bahay? Kaya pala ito ang ginagawa mo. Pinag-iipon mo ako ng breast milk habang nandun ka. Tapos, iniiwan mo rito para kahit umalis ka na, hindi ako magugutom. Pati pagkain meron. Kaya mula nung maliit pa ako, hanggang ngayon, walang problema. Galing mo talaga, Nay. Dear Oble, Welcome back mga Oblesties. Time check again. It's 12:37 in the afternoon. So DJ Gab no mag-recap lang ta sa atong confession kaniya og sa atong gi-advice kay moto nga nagka-writer's block atong Oblestie. And so siya ganahan sigbasa. Siya ganahan advice nga mo basa. So sa to ang imong gi-advice niya DJ Gab. Advice nako nga kanang if dili nimo kaya butukon tanan, you come back to it every once in a while pero dili ka ma-drain na. Pero for DJ Omi, kay ako apod kay write in one go kay para di maguba ang momentum. Pero ang words of wisdom jud nga atong ganahan madunggan no kay from Oble jud mismo. So Oble unsa imong maingon ani? No man is an island. Grabe, no man is an island. No man is an island man ni siya DJ. Sa atong giingon guru ganiha kay ma-connect ni nato DJ Gab no nga need yun nato ang friends to write. So nagdi na to kaya nga kita lang alone kay sa atong giingon pa pud ganiha nga if ganahan ta mo get og inspiration motivation kay mo look man jud ta outside from ourselves nga like mo kuanta ba like from the outside looking in ana gani in order to introspect kay needs ta mo observe sa gawas so man nga like mo get brand inspiration from our friends silang mga thoughts atong giingon ganiha nga engage in discourse baron nga very mga substantial nga makapastimulate siya ka para mo work imong brain para maka-write ka so man guro nga ma-apply ang giingon ni Oble nga no man is an island.
Sakto. I agree with you, DJ Omi, no? Kanang, asa pa man dito mo kuha o kanang topics or True. things to talk about. Diba sa atong makita sa atong society, sa atong family, sa atong friends. True. Sa mga people that we know. Sometimes maka-insert pag itag mga anecdotes, di ba? Oo. Ito mga essays. Kaya ana man ta sa itong mga references, di ba? Kay if mo write ra ba ta kay dapat mo cite jud ta na. So Oo. makaya ba din ato kakita ra tanan nga og butbuto ta guide, of course mo cite jud ta na kay important kina jud atong reference as scholars ng bayan na di ta mo plagiarize. No to plagiarism. No to yun. plagiarism. Because no man is Kasi no man is an island. True the fire, di ba? Di jud mo tuo nga maka imor jud ang thoughts tanan kay na thoughts jud na sa before pa mga people so site lang jud ta. Mao jud. No one is an island. No man is an island. Sakto jud si Oble. I love Oble. Very conjugation full of wisdom. So mauto no nga kay almost naman ta time ato nagurong ato ang discussion karon. Once again, this is magkuhan sa tama promote ta sa tong social sa atong social i promote. DJ Gab kay magkuhan sa ta follow us on Facebook. Send mo star sa FB guys. Mawjud at DYUP Sugbo or at DYUP Sugbo _UPC. We're on X, Instagram, Masabi sa TikTok, YouTube, Spotify, Facebook. Na dyan may tanan guys. I-follow me nga to. So, saan mo na dyan Gina, gini siya. Once again, this is Dear Oble, your avenue to be heard. One confession at a time. Sulat mo. Basa ko. Bye, Oble. Thank you so much, guys. Andam namin maminaw, 'cause we'll always be here right with you. Sa'yo sa buntag nagako sa imong unlan, gitutukan sukat imong bakanting lingkuranan, sigarilyo sa lamisa ug paboritong sabaw, nakaparada imong sakyanan, dungan ta taglakaw. Kung mabalik pa ang panahon, di na nako ni paagtun sa unang adlaw nga wala nakapirmi lang ko mingawon, tangguhon na lang nga ug maghihipos imong bag-o nga gitara ug ang kahilom na ang nipulis imong kanta, sige na lang ug lantaw sa bintanang gubaon, way siradong pultahan, maghuwat lang gihapon. Kung mabalik pa ang panahon,
Sama-sama kalisang hangin, sama sa kusog nga ulan, sa mga naanod sa nagbahang luha. Sama-sama kalipong ayuta, sama sa dagkong balud, sa mga nagupog natong paglaw. Paminawa, kayawitan tika, pampahupay sa imong kabul. Pamatian ang kasikasug kana sa dukan mo, kayang kinabuhi magasugod man sa kadlo. Panahon na sa katalagmanan, ang katapang tumang kalisod, sa mga nangasakit o nangabala ka. Yung panahon na sa daghang kagubot, hinaot nga di makalimot, hinaw-naon tang tanan nga higsunta. Paminawa, kayawitan tika, pampahupay sa imong kabuol. Pamatian ang kasikasog kana sa dughan mo, kayang kinabuhi magasugod man sa kadlo. Dili man mapugan ang pagtulos sa mga luha, pagasagdi na lang, pagasagdi. Ug kung dili man mahibalik ang mga nangawala, pagasagdi na lang, pagasagdi. Pagasagdi na lang, pagasagdi. Paminawa, kayawitan tika, pampahupay sa imong kaguol. Pamatian ang kasikasog kana sa dugan mo, kayang kinabuhi magasugod man sa kadlo.
Makita ko si mong mata pagkamalipayon mo, ug makita mo sab nga pagkamalipayon ko. Nagkuyog mo niya, Kuyog po nimo siya, kinsay magtuunga, walang natudamha ang atong napatigsa. usap-usap. Sulti pa lang ka, na imo kong gihigugma, ug sayod pa lang ka, ikaw na sukat sa una pata na kaila ihuna nati ka. Sulti pa lang ka, ikaw ug ako na unta. Di angay mabala ka, kay diri rata kuto. Sayot kung dihara ka, hangtod sa hangtod, wa man nagkadayon, di pa numalingon na. Mga doha-doha, Walang yun tuyo, di lang yun ta para sa usa-usa. Kay misulti pa lang ka, nga imo kong gihigugma, ug sayot pa lang ka, ikaw na sukat sa una pata na kailag ihuna nati ka. Sulti pa lang ka, ikaw ug ako na unta. Una pata na kailag ihuna nati ka. Sulti pa lang ka, ikaw ug ako na unta. Nalipay kung nakita ta. Nung nasa tiyan mo pa po ako, lagi na tayong nagpapatimbang sa health center. Dapat may dagdag tayo na halos 1 kilo kada buwan. Senyalis ito na tama ang nutrition mo. Mga nanay, dapat tama po ang timbang nyo. You're listening to DYUP Sugbo, Kauban nimo. Ang imong kauban, di kabiyaan. DYUP Sugbo, Kauban nimo. From highs to lows. From laughter to tears.
Kauban nimo ang DYUP Sugbo. DYUP Kauban nimo. Asa kahako dalhon ning akong mga pangandoy. Asa kahako paron ning mga bako kong ikaw. Bisan di ko maangkon karon naaraang ugma puhon, puhon, puhon. Bangon adlaw buntag na andam na ko gani haraw. Bagong adlaw na usab sa pagkabot sa madam ko. Obuan ako'y mahimo, ako ang pagatumano. Kay dili ko mapahilom, isinggit sa dughan ko. Bisan di ko maangkon karon naaraang ugma puhon, puhon, puhon. Bangon adlaw buntag na andam na ko gani haraw. Bagong adlaw na usab sa pagkabot sa mga damgo ko. Taliwala sa hoy-hoy kuktang mga pangandoy. Taliwala sa way klaro tanang kong Bangon adlaw buntag na andam na ko gani haraw. Bagong adlaw na usab sa pagkabot sa mga
Nasaan ay na ang insurance ko? Kung di pa lang kundi pa lang apan baya pagkalami, sumpayo na mga pulong nga muduyo. Asa imong ka, sulod sa taxi mo paon, alas 9 sa gabi. Kung di pa lang di mo pataka og layat sa mahadlok nga masamdan. Ug ang mga pagbati ko sakto lang, way sobra way kulang. Makayarang lakon ang diretsong dalan. Kung di pa lang apan baya pagkalingaw, masa agisan pa og natungog laagang uto, makahurot og tulo, tasang kape mugna dito mugna dire. Kay buang ray mo sugol og dagan tambling layat. Buang ray mo kay og samad. Buang ray mo tangkas og kaagi mo tahi og kasing-kasinga. Uli ko ang damo mong gibilin, baya pagkalangin. Pitala na mga 9 to 5 nga adlaw mo. Walay ito mong usahay, kalaay, hahay. Sunod sa cubicle mong puro suwahay. Baya pagkalingaw, usayaw sa awit sa syudad. My God, magpasenguan sa mga storya. Sinuwat dali, sayaw takay, di pa ko muli. Di sa ko muli. Di sa tama muli. Tumasiguro, Paminaw raw uy, kay na ako'y ihungkungan nimo. Hulag huway kinisa, gibati ko. Hala ka uy, makalilisan ang abi-abi mo. Di masaput ang pitik ning duhan ko. Kay ang imong pahiyo, pagkaidlas pero kay makakuha
kusog. Hala, kauy, makalilisan ang abi-abi mo. Di masapot ang pitik ni dugahan ko. Hulagway kinsa kipati ko. Di masapot ang pitik ning dugahan ko. Excuse me, miss. What song are you listening to? Oh, Delusional by Liana San Diego. Excuse me, miss. What song are you listening to? Bagay na tayo pero by Janine Berdin. Excuse me, miss. What song are you listening to? Salamin Salamin by Beanie. As the karaoke nation, Filipinos are no strangers to good music. No matter their age, expect them to sing their favorite songs the whole weekend. Everyone knows the power of the Filipino throat chakra, as people online call it, praising Filipino artists and artists of Filipino descent. In recent weeks, we've seen the rise of OPM on the charts and on the people. It started with a pantropical craze that even got K-pop idols dancing too. There's no better way of supporting our local artists as we rediscover the beauty of OPM. Mahalagang paalala, ang DYUP Sugbo ay hindi gamot at hindi ginagamit na panggamot sa kabaliwan, kakulitan at karupukan. Ito po ay radyo lamang, ngunit mas maaasahan pa kaysa sa jowa mong nangiiwan. Makinig sa DYUP Sugbo at siya ay iyong makakalimutan. Kauban mo. Sama-sama kalisang hangin, sama sa kusog nga ulan, sa mga naanod sa nagbahang luha. Sama-sama kalipong ayuta, sama sa dagkong balud, sa mga nagupok natong paglaw mo. Paminawa, kayawitan tika, pampahupay sa imong kagul. Pamatian ang kasikasug, kana sa dukan mo, kayang kinabuhi magasugod man sa kahadlok. Panahon na sa katalagmanan, ang katapang tumang kalisod, sa mga nangasakit ug nangabala ka. Yung panahon na sa daghang kagubot, hinaut nga di makalimot, unaw-naon tang tanan nga higsunta. Paminawa, kayawitan ika, pampahupay sa imong kabuol. Pamatian ang kasikasog, kana sa dughan mo, kayang kinabuhi magasugod man sa kahadlok. Dili man mapugan ang pagtulos sa mga luha, pagasagdi na lang, pagasagdi. Ug kung dili man mahibalik ang mga
masugot man sa kadlo. Abi ko, di ko mahulog. Ambot ning kasing-kasing ko. Abi ko, di na matandog. Pagkadali na pag-o sa dihang nakita ka. Nakita kong paglahong sa kaugmaunta. Abi ko ikaw na ang akong lawan, hangtod sa kahanturan. Apan wako kasagang sa kamatuoran nga kining tanan, dunay dakong ngapan. Abi ko ikaw nagyon, di ay nadara ko sinong pagkaapi-apihon. Abi mo wako masayo, nga nahigugma kaniya. Abi ko waka nasayo rusag, nga dunga po siya'y laing nga uyab. Ay ambot, wako kasabot, kinggibati ko karon, gupot pa sa lukot. Abi nimog siya ang imong lawan, hangtod sa kahangturan. Apan wako kasagang sa kamatuoran nga kining tanan, dunay dakong ngapan. Abi mo siya nagyud, di ay nadara ka sinong pagkaabi-abihon. Kung kinsay butan o kinsay tarong, siya ang taong pilion. Kung ako man yun, ug di yun ako langkod, kay wa lang yun ta kahibalo. Bilang nimog siya ang imong lawan, di ay pagkakinalasan. Kita ra gihapong duha, ang magkadayon ug ako ra pod ang higugmaon. Busa tagihigayon, basin madara ka sa akong pagkaabi-abi.
Sa tugmang higayon, inaot mapati mo ang papanghupaw nintukan ko. Pagtuwaw nin gugmang gibiyaan sa ikong panahon, mabalik ta ang tanan, panumpang nga nakawang lang, pagsawan ta puhong sa kahamturan, ikaw ang akong tanan, bisan wala ka na ning akong kiliran, ikaw ang akong tanan. Kung mahimo lang mabago ang taganing kalibutan, andam akong itugyan ang tanan. Sa tugmang higayon, nakapsan man sa ikong panahon, kitong mga gihambing ko, magmakanunay ang dagihapon, ikaw ang akong tanan, bisan wala ka na ning akong kiliran, ikaw ang akong tanan. Kung mahimo lang mabago ang taganing kalibutan, andam akong itugyan ang tanan. Hangtod karon naglaom pa, hangtod sa sunod nga panakita ta, ikaw ang akong tanan, bisan wala ka na ning akong kiliran, ikaw ang akong tanan. Kung mahimo lang mabago ang taganing kalibutan, andam akong itugyan ang tanan. Kay ikaw ta ang akong Sa hisgutanang teritoryo, rekurso ug pangista, adunay dakong hulga ang yatubang ang nasod sa West Philippine Sea kon WPS. Ato ang mga kaubanang mangingisda kay napiit sa panagbangi sa mga imperialistang nasod susama sa China ug Estados Unidos. Mao kinahanglan nato mubarog ug makibisog. Magpakabana ug magtirabangay kita aron masiguro nga ang West Philippine Sea magpabilin nga usa ka bahin sa Pilipinas alang sa ato mga sumusunod nga henerasyon. Atin ang Pinas, US-China, layas.
Kini usa ka pahinumdom gikan sa Kauban sa Masa. DYUP Sugbo, Kauban nimo. You're listening to DYUP Sugbo, Kauban nimo. Ang imong kauban, di kabiyaan. DYUP Sugbo, Kauban nimo. From highs to lows, from laughter to tears, kauban nimo ang DYUP Sugbo. Kauban nimo. Matinga bitaw ko na ako nganong maglisod ko. Tanaw sa imo mga mata, mawadan ko kusog. Mungisi lang sa hilong, samtang gitalikdan mo. Di masabtan ang kakulba, ug ako ra ang nasayod nga ibog, ibog kaayo ko nimo. Pautang ko pugong ning akong kasing mga tigong nagani ko kay isog. Musog ko sa pamasin nga ibog pudkan ako. Naana ba kay gihigugma? Naana ba kay laing gigukod? Daugon ko sa kauban, Ug ako ra ang nasayod nga ibog kaayo ko nimo. Pautang ko pugong ning akong kasing makatigong naganit ko kay isog. Musog ko sa pamasin nga ibog pudkan ako. Gabi ko naghuwat nga mudul ka, nga mudul ka, nga mudul ka. Ibog gabi ko naghuwat nga mudul ka, nga mudul ka, nga mudul ka. Ibog kaayo ko nimo. Pautang ko pugong ning akong kasing makatigong naganit ko kay isog. Musog ko sa pamasin nga ibog pudkan ako.
My eyes wide open, the darkness full of nothing, such a fool in a world that seems so I'm blind, I'm lost, I need a helping hand to guide my life until the very end. I'm free, yet I'm a prisoner. Can't see where am I to go? The restless beast, wishing this is just a dream, hoping for light to shine on me and wake me up. Direct me to the right way, to where what is good. Hold me tight in case I sway. But here I am, still hoping for that day. And so I look upon the darkness, come what may. I'm free, yet I'm a prisoner. Can't see where am I to go? The restless beast, wishing this is just a dream, hoping for light to shine on me and Ibaw ba ka? Ako paning tong gihapon sa kakulba kung magkitatang duha. Pasensya ko, italaw ko gamay, wala pa ko'y buot ato maong sayo ko nibigay. Ubus ra kong tanaw sa akong kaugalingon, nahadlok kong murisgo maong sa damgo na lang na kontento. Pero namasin ko, basin pwede papuhon, magpabagas akong naw para masulti ko kanimo ang ako gitago nga pagbati. Naglaong gihapon kong unta, adun na pa'y sunod nga higayon. Namasin ko gihapon, kaibaw ba ka? Murag mahugno ang kalibutan pagkahibaw ko nga nakauyab na ka. Apan nagpabilin ka sa akong huna-huna, kung pahilakon gani kaniya
andam kung musagok nimo. Wala yun ako damha, wala di ay mo magdugay. Mahinumdum mo pa ang mga kaaging nga milabayog. Dili ko gustong magpahimulos, nagayo pa ka sa kaugalingon. Apan maghuwat ko, mangandam ko para nimo mamasin ko. Basin pwede na karon, magpabagas akong naw para masulti ko kanimo ang akong gitago nga pagbati. Naglaom ko karon unta mauna ni ang atong higayon. Siguro ikaw ba po'y magkagusto? Ang ako lang mahibalo ka, kay pasin pa di ay mamasin ko. Basin pwede na karon, magpabagas akong naw para masulti ko kanimo ang ako. Tago nga pagbati, bahala magkabuang, bahala na mamasin ko. Basin pwede na karon, magpabagas akong naw para masulti ko kanimo ang akong gitago nga pagbati. Bahalag magkabuang, wala na ko'y pakialam. Basta di na ko ganahan pang ipalabay kini nga higayon. Mamasin ako karon. Ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapabreastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Mahalagang paalala, ang DYUP Sugbo ay hindi gamot at hindi ginagamit na panggamot sa kabaliwan, kakulitan at karupukan. Ito po ay radyo lamang, ngunit mas maaasahan pa kaysa sa jowa mong nangiiwan. Makinig sa DYUP Sugbo at siya ay iyong makakalimutan. DYUP, Kauban mo. Kaliho, kasadya, kadasig, sa kinalibukan sa Cebu. Kani ang NKKLKL, Crazy Local 5. Crazy Local 5. Maayong adlaw mga scholars ng bayan! Welcome back to another exciting episode of NKKLKL Crazy Local Finds, where we unearth cool spots, discover hidden gems, and spot local havens on a budget. Ako rin si DJ Minz, ug abdi ko excited jud kuno basta laag na gyud og ang hisgutan. Labi na karon nga spooky season, magsigawas na ang mga Halloween nga mga spots sa Cebu. And together with me is DJ Mike, mga escalars ng bayan, maayong hapon. What's up, no? Kanang kumusta naman ta? So today, we're going to feature places where enjoyment and thrill are found all in one, personalized just for your liking. Yes, that's right, DJ Mike. Kay for today's Thursday Thrills,
It's very thrilling, jud kaayo. Ato gig-embody ang thrills. We'll be talking we'll be taking the listeners to places nga grabe makasaka og adrenaline and cortisol. Wow, very sciencey. So adrenaline, no? Kay fight or flight hormone. Cortisol kay stress hormone. Wow, hindi gawa sa to pagka-nerd diri. Grabe na jud kay na DJ Mins, no? Nganong adrenaline o cortisol man? Asa man nagikan? Yes, DJ Mike. Kay adrenaline o cortisol gyud kay maka-stress gyud ni siya, DJ Mike, kani nga episode nga grabe man kahadlok ug kakulba atong ma-feel for our featured places. And you'll definitely know why later on, DJ Mike. Murag na curious na jud ko na DJ Mins, no? Kanang unsa man Kasi makapanimaut sa balhibo. Pero bitaw, no, kanang before we begin the spookiness kay mga naminaw karon, please don't forget to follow us on social media platforms DYUP Sugbo, Facebook, YouTube, Instagram, and Twitter, X at DYUP Sugbo. This way, you can get behind-the-scenes glimpses and stay updated on upcoming episodes. Yes, so if you're looking for places where you can do retail therapy, dining out with your friends, or simply to unwind and rewind with your loved ones, or katong mga giingon ni mo DJ Mike, ganina nga ganahan mo makapa-thrill o makapakulba sa inyo, but in a good way, ha? So be sure to tune in to more of our episodes. Now, let's start them by showing and introducing our first highlight. Only here on NKKLKL. Discover the unseen, treasure the affordable. Alright, so since padulong naman ang Halloween, DJ Mike, no? Are you looking to experience baka ng mga spooky o mga haunted places? Marag, imuha ba ng mga vibe, DJ Mike, ng mga haunted places or no? Kuan, DJ Mins, kanang before mahadlok jud ko kinana pero karon I find it interesting kay kanang murag na siya underlying nga meaning og significance kay kanang something we should treasure about. Yes. You know, good DJ Mike, no? Kay for me, 8 years na ako clean. Wow, clean. 8 years na ako clean og mga horror movies, anything mga thriller, kasi grabe jud siya makapa-nightmare na ako. Pero lately, na ako'y klase karon this sem nga horror among hisgutan. Among gi-deconstruct. Unsa may naa sa horror nga no, makapa-thrilling man na siya. So if you're like us nga more excited kay sa mga thrills, kani nga feature very perfect for you, good. You'll be surely up for unsa man atong feature karon, DJ Mike. So ang atong feature for today no kay ang Park Mall House of Horror. So kanang 'di ba atong usual makitaan kay sa KMJS nga horror na si Ed Calawag. Karon kita na mahimong Ed Calawag ourselves mga scholars ng bayan. How exciting isn't it, 'di ba? Yes, so kani siya kay para sa mga hilig og paranormal activities, sa mga ghosts o sa mga gighost. Uy! Lahi na po ni istoryaan. So kani siya dili ra ka mahadlok no sa kanang mga faces nila, mga visual but also mga musical nila. Kibaw ba mo guys? Diri sa Cebu, kanang mga dili taga Cebu, ang Park Mall very notorious yun sa ilang mga haunted house, mga horror booths. Kay grabe gid kayo ang uban no, inigsud nila kay nagngisi, inigawas, naghilak. Naghilak na gid DJ Mike. Nagsisi sila DJ Mike kinisod sila. Pero like it's an experience nga dapat yun natong matry kay bawo mo ang prices na very affordable na jud no. Ang ilang rates is 50 pesos, a very perfect place to be scared but also have fun with friends and loved ones this time of Halloween. Yes, you know, very student-friendly ang 50 pesos, DJ Mike, no? So sa among friend group, sa akong friend group pag high school, kaya na tradition gid na nila nga every year, moadto gid sa Park Mall nga horror booth. Kay, lagi naman gid na sila every year ang Park Mall, ni maglain-lain gid na ilang theme, pero grabe gid na kahadlok. Pero ako, as a non-horror person, kaya maglaro-laro ra, magkilit-kilit sa cafe, kini gid na ako kaya DJ Mike, inisud na ako, basin magngisi-ngisi pa ako, pero nigawa siguro ba syagit-syagit na sa kahilak. Pwede na mo makapahilak sa inyo. Yung mga friends. Like talking about hilak no, kanang mag-ensure tag safety mga naminaw karon kay we have to think of the booth safety measures and guidelines nga
responsible sa tag accountable tanga misud ta doon dapat kay baw sa dako unsang possible ma-happen di ba DJ Mates? Yes, so our first safety nga feature kay for ticketing and entry, purchase tickets are non-refundable. So you should assess your comfort before purchasing kay wala na gyud bawi ay igbalod na jud ka. Ana gyud siya kay sayang imong 50, di Either ba? you go up or you go down, diba, DJ Mates? So kanang nasa sila age restrictions upon entry. So recommended ages for booth or like ang makasulod is 13 and above due to the intense scares and themes of work. Grabe dyan siya kahadlok nga bawal ang mga bata. So katong mga anyone under 13 should be accompanied by an adult. So need nila guidance kay para Isad sila ma-trauma, di ba, DJ? Yes, sinuod good na siya. So for health and safety naman, make sure sad to consult your physician and doctors if you ever have any heart problems, asthma, or any sensitivities. Kay grabe good na, dapat ka assess atong health daan before proceeding. Kay grabe good siya maka-high blood actually. So for me personally, kay bawman ko nga, dili good na ako kaya. Dili kaya sa akong heart. So ako good, mo prefer dyan ko nga, dili na mo go. But if you guys are thrill seekers, cute, di ba, why not for 50 pesos, DJ Mike? Then especially yung sa mga pregnant nga mga individuals, ginadili gyud sila kay kanang para safe lang gyud sila, di ba? Yes. So di ba basin dinig, "Hoy, anak nimo kay matagos na yung bata." So yes. So in terms of behavioral expectations, refrain from touching the actors or the pieces in the booth. There shall be no violence or aggression permitted. Kaya grabe gid kay DJ Max mo kahadlok kay nasumbag na nimo. Nasumbag na nimo ang ilang actors. So remember guys that the horror booth dito kay mga actors pala sila mga tao ra po. So di gid nila sagpaon, di nila sumbagod kasi sa inyo kahadlok inyo nang masagpa, di ba? Ila na gibuhat guys para ma-entertain ta, maka-feel kita sa Halloween vibes. Yes. So there's no running sad or pushing. Kaya of course, dili ra kamo ang musud na daghan jud kay nga tao sa Park Mall nga horror booth. So guys, always respect other people sa jud. So kanang sa atong mga items, so murag suggested nga gagmay ra tang mga bags nga dadon kay ang mga bags ug backpacks kay dili allowed sa sulod sa booth. Pero naay mga places nga allotted for them to be like malagyan nato sa atong mga butang. Alright, hinood yun na siya, DJ Mike. So, konsad, no carrying of weapons or sharp objects. Kibasin tungkol si mo makahadlok, ay mo na madunggab ang aktor, di ba? So, no carrying of... horror ang mahitabo, DJ Mike. Mahibong na lang ang hala. Pasin part na ni sa show. Nandili na di ay, di ba? So, you guys don't bring na lang yun any sharp objects. Apart from that, nga di na mo bring og mga weapons and anything sharp objects, DJ Mike. So, di sa mag-bring og flashlight og lighters kay para ma-feel yun na to ang vibe na nasa sulod sa horror booth. Diba? So, appeal man na sa mong gibayran ang vibe, diba? Of course, dili sad pwede ang photography or filming. Kaya gabi kayo, mayon ko sa, sige, smile, picture ta, 1, 2, 3. Diba? So, ginadili sad na. Kaya para ma-feel good ang horror nga vibe, diba? It's really important to consider the safety and also respect of all so we can really have fun jud sa booth. Yeah, so kaning nga booth no kay murag dugay-dugay na gyud ni siya nga nag work on kay kanang from October 5 pa siya nga open pero hapit na siya mag-close so dapat murag maka-rush pa tayo murag taas pa ang time para maka-visit ang atong mga naminaw karon kay until November 3 na lang siya so make sure nga to catch all the fun nga naa sulod sa booth. Yes, so gabi hapit na gyud nung timing sa gagkaay basin mo adto mo kalag-kalag together with your friends. Kay of course, ting break naman gyud sa klase wa na may buhaton so garan mo magpa-add og stress in your life. Kay dili pa enough ang akads nga stress. Go to the horror booth, guys. Ipasaka inyong cortisol o adrenaline. So sige tag-storya ang aning photo booth na noon. At ang horror booth DJ Mikey asa may gyud siya exactly na to makitaan. So makitaan ni sa mga tigpamina or ganahan mo adok karon kay na sila sa second floor sa main mall sa Park Mall. Sa Park Mall daya sa Park Mall. So ang ticket booth kay located at the GIF near the Tiger Manju. Yes, sa ground floor ni siya guys. So ang ilang operating hours kay sa 1 p.m. to 9 p.m. So sa hapon to gabi sila. Kailan sa kag musog kag horbot buntag sayo. Mamawagtang ang vibe, di ba? Yeah. So 1 p.m. to 9 p.m. And of course it's 50 pesos per head. So unsa man ninyo pag-adto so if you start from UP Cebu yung starting point kay cross going to the other campus bus stop and ride a 17T to or modern jeep so kana makaabot ta sa Park Mall. Yes. So grabe no naapoy mga reviews ang mga tao diri sa Facebook. Na yung nag-iingon diri si Edward Ames. Ara siya nga
di na ko makadlok diri oy kay kada adlaw na lang man ko gi-ghost. Ay, so ano na siya, love na siya DJ Mints. Like, murag immune na siya sa horror nga vibes sa horror booth. Kay murag everyday experience na jud siya. So, may mga lain testimony nila DJ Mike. Ang usa sa mga katawan ng DJ Mints no ani. Kabuangan naman gani na ko sumurag wala siya na hadlock murag gabi ang vibes nga iyang na feel sa kuan horror booth. Funny ba kaniya mga tao nung kay kinsa pa yung mga mostorya ani ba mo pa yung mga matalawan nigsud sa horror booth. So yeah, so daghan kay nga ni-express yun nga ganahan sila mo adto kay funny gid aning for me na lang siya kay ghost. So guys, happy na siya mag-close November 3 na lang. So go grab your friends kay feel ko dili gid makaya if ikaw ra usa. Unless ganahan jud ka na magpa-stress yung kagalingon, di ba? Adto dito by yourself. Sige, I dare you. Pero usually it's very fun to go inside with your friends. Of course, I haven't tried, good ako kaya, pero I've seen good mga kataunan kay mga TikTok about it. So I guess that's it for our first feature. So guys, happy Halloween and don't forget to stop by the horror booth sa Park Mall. And we'll be back after this very short break. Mahala na sa ito nun, ay. Mao gyud. Sus sa panahon sa martial law sa una, makapalit na guro tag hapit 50 ka kilo nga bugas anang 50 pesos. Ante, angkol, kabalo ba mo nga didto sa panahon sa martial law nagsugod ang pagtaas sa presyo sa mga palitunon? Sure, oy. Binuang. Kita man gani pinakadato sa tibok asya ato sa una. So, sa sehudana naman gud tukol. Sa wala pa gideklara ang martial law, naglisod na pud tadaan. Nigamay ang balor sa piso ug nitaas ang dato sa unemployment. Nabaon pa jud tas utang sa World Bank suka nagsugod ang giyera sa Middle East, nya nitaas ang presyo sa gas ug niubos ang atong kita. Mao ba dong? Nakabot pa man gud mi sa panahon sa martial law. Hapsayer man to sa una. Ang misinformation mahimo makapagrabi sa mga hagit sa ekonomiya ug sosyal na kagubot. Isip mga katawhan sa atong nasod, kinahanglan nato nga kritikal nga susiwon ang mga tinubdan sa balita, i-verify ang mga pangagkon ug i-share ang husto nga impormasyon aron mapaligo ang atong mga komunidad. Ang atong awhag, never again, never forget. Paminaw sa atong paghisgot bahin sa balaod militar diri sa Batbat. Usa ka espesyal nga programa nga mag-abli sa pultahan sa kagahapon. Kabatan-unan, hinumdumi ang kasaysayan ug kamatuoran sa balaod militar. We keep going in circles. We keep trying. We ask the same questions over and over again. You don't tell me what you need. I don't understand what you want from me anymore. Unsa man jud, babe? Asa man ta mangaon? Maun na. Dapat naminaw jud ta sa NKKLKL before ta mihawa. This is a friendly reminder from NKKLKL. Naa namo tanan. Kalihok, kasadya, kadasig sa kinatibukan sa Cebu. And we're back mga eskolars ng bayan. You're still listening to NKKLKL Crazy Local Finds. So, atong first feature kanina kay grabe kayong adrenaline o cortisol sa pagpahadlok sa horror booth sa Park Mall DJ Mens, no? At karon sa atong second nga feature, wag atong ilaylong atong emotions of fear kay mo enjoyment na grabe jud ang atong ma-feel sa kanina place nga dapat natong adtuan. Yes, so siya cleansing sa inyong kahadlok. So inighapon dito mo adto mo dito sa 1 PM musud mo sa horror booth and pang cleanse kay Arita sa Game Central by the Kauban Market. So katong mga people nga hilig og peryahan nga murag wala pa kaadtog perya kay tungod kanang busy sa akad, so dili maka-insert nga mouli inang every nga nay mga fiesta sa ilang provinces. Perfect yun nga kuan nga place nga adtuan para sa mahilang atong inner child ug outer child. Inner outer jud. Or like kanang maka-spike up lang gyud sa pagka-competitive nato nun labi ng mga
scholars ng bayan nga known for competitiveness nga di gyud magpapildi nga matatapang o matatalino sad. Jud na no, but ari gid no dapat igawas inyong pagka-competitive no dili gid sa school nga grabe kay mga crab mentality no dapat ari mo din himag competitive na guys kay dili na mo gawas kung unsa gid mo kaisog ka matatag sa mga as IUP student. So sakto gid imong giingon DJ Mike no kay usually ang mga peryahan sa Cebu kay mo gawas ra if ting pista, ting fiesta. So kani siya ang Game Central kay narilapit sa Carbon Market gyud. So doon already sa siya sa Carbon Barracks. So pwede rin gini kuman sa klase, labi na karon nga wala kayo. Dili nating midterms, saka huwas-huwas na kita. And you guys wanna have fun with your friends, family, and loved ones, adto mo dito. Kay basin maguba inyong friendship sa inyong pagka-competitive, di ba? So unsa man din naa dito, DJ Mike? So kanino DJ Mens no kay kanang nasa yung mga games, nga dart games, napay mga game nga kanang maglabay-labay ka na ganing like clown head sa tubangan. So like i-shoot if like bullseye ka nang imong kalagot tanang kalagot bisag kisang kalagot dili nimo ipagawas DJ Mens like para ma-shoot gyud nimo ang goal then makakuha ka prize. Yes. So grabe no kay it's also really affordable, very student friendly. DJ Mens. So mga tag 30 pesos ra per game and per mga rides nila dito no. So very fun gini siya nga date night. So pwede siya date night, hang out with friends kay sa imong 100 pwede na mo maka bisag unsa nga game maka have fun na mo. And of course, hindi mo ganan mo gasto ana kay pwede naman free admission. Pwede naman makasuroy, maglaro-laroy, tanaw-tanaw sa mga tao, di ba? Kay for me lang, mas malingaw ko if makakita ko mga lain tao magduwa. Dili ako. Kay dili kaya sad na ako nga ma-pressure magduwa. Wow sa DJ Mens, no? Nawara ko sa picture DJ Mike, nagtanaw mig mga picture diri sa Game Central. Dili ra mga bata ang mga nagduwa, mga tiguang side. So nag-heal jud sila sa ilang inner child. Very sakto gid kaayo diri na makita na si tatay nagduwa atong clown nga labay-labay. So ang tawag sa game kay Down the Clown. So di ba it's so fun no kay it's really suitable for all ages. Magi naka-nice sa peryahan. Kaya of course aside from it having mga childish games, sasagi mga pangdagko nga games. So sometimes dili ko sure if legal ba or di ka na mga bet bitaw. Kaban di ka na mga pusta-pusta okay 5 kay pusta ani nga dapat ato siya sa 2 of hearts masud. Then times 2 pa jud ang price, di ba DJ Mens? It's so fun actually kasi naka-try ko ana sad sa peryahan before dapit sa amo kay first time lagi po na ako nakapusta-pusta baka na mga curious sad tayo. Of course legal age na pud ko ato no. Nipusta ko 5 ra so isway 5 gul butang-butang bisag asa akong pustaan ang Queen of Hearts akong 5 DJ Mike na uli na ako 50. Times 10. Yes. Grabe ang worth the risk good DJ Worth the risk. Mens. Of course, we're not encouraging any gambling of some sort. But of course, it's okay to try naman once in a while. But dili lang kin ma-addicted kaya na masayop na tadi. No, so it's part of our culture DJ. Yeah. Like what if try lang bisag kaisa, di ba? Yes, di ba pa mo 5 mas 50, di ba? Not bad at all. It's not naman like we're betting 1 million pesos. 5 raman sa, di ba? So it's very, very nice. So it's very fun good mga peryahan because you can really see the community coming together. May bung na lang ka imong kaaway nga silingan, kaaway na pud nimo sa peryahan. So it's really nice. So ang naka-nice pud ani sa diri sa Carbon Market kay dili pud siya kanang ay diri sa Game Central kay dili siya very centralized on a certain barangay. So it's really open for everyone. So dili ang mga kabarangay yung makita na po yung mga students and everything. And what's nice about this, di ba? Sa katong mga hidden agenda, pwede yun mag-adto ni mag-sightseeing, di ba? Kasi na-feel ko mga nastoryaan na to diri before nga. If dapat kayo sa Carbon, doon sa USJR, doon sa mga schools, if you guys wanna sightseeing lang, di mo ganun mo gasto, so gasto na mo pliti, ato mo dito, tatanatan-aw mo, basta na yung mga mga gwapa nagduwa dito among gitrahitan nan jud like among kwarta kung ang kwarta sa akong kauban ang yang 100 na himong 500 the same situation nimo like ni-double jud siya then nangaon mi somewhere at bang namikan anan at bang ato sa peryahan so na-treat ang tanan di ba nice kay siya nga experience. Grabe no kay mas grabe imong friend to kay 100 to 500 na lupigan akong 5 to 50. Grabe tinuod gid na napoy mga sometimes mga perihan mga caterpillar mga Vikings nga makasuka gid kay ni human.
mag-question ka if safety ba, inupa niya mo, tagak baka, di ba? Buwis buhay sa niya sa hayang peryahan, no? So, what's nice about this kay, di ba, katong imugin na nga, sometimes sa August na magawas ang peryahan, kani Kimber, I think, dugay-dugay pa ni siya ang game central magstay dapit sa Carbon. So, asa gid ang exact location, ani, DJ Mike? So, ang exact location ani mga scholars ng bayan kay atbang or dapit na dyan sa USJR katong sa Carbon Market, kanang katong Carbon Market ng kilid sa katong barracks nga food court sa Carbon Market, yeah. Yeah, so it's located good at 59 MC Briones Street, Cebu City, 6000 Cebu. So of course, you mentioned earlier, near USJR, and it's open daily from 10 a.m. to 10 p.m. So very student-friendly schedule. So guys, if namoy dako long vacant, tinamoy 100 pesos, why not stop by dito, di ba? Daghan na kakabubuhat si mo 100. Then maka-sightseeing pa ka, di ba, DJ Mins? Of course. Ikaw gini DJ Mike ha, or sightseeing yun mong gusto. So katong ganahan nga mag-sightseeing o ma-enjoy ng Game Central nga taga UP Cebu, maka-adto ka if starting point mo ang UP, maka-ride ka og 17B or any modern jeep or traditional jeepney nga moagi og Carbon. So to be sure kay kanang maka-iasa conductor para ni assurance good nga kabaw ka nga padung jud ka sa Carbon. Yes, sinood gyud na siya DJ Mike. So mag-abot-abot ta dito. Kasi karon nga break and ay mga muuli sa provinces and of course sa taga Sibura. So mag-abot kita dito sa Game Central. So I think that's our wrap for today's Thursday Thrills. We hope you've stumbled upon exciting places from the local heart of Cebu to unwind during the breaks, of course. That's right, DJ Mins, no? Kanang whether it's exciting. Kira ko, basta na ako'y kuyog nga daghan. Kaya makita silang terrified faces. Then ikaw daw pinaka-terrifying yung face ni Con at DJ Mins. Lahi dito, alang dili ay ang imong ungo, imong natanaw, imong friend. So it's very nice, no? Of course, after House of Horror, maka-chill-chill dayon mo sa Game Central. I think nindot to siya nga kuyog with friends and families or special someone, no? Makita gini mo if kanang kamuduha kay mahadlok ba, diba? Kumoy, babe, I'm so scared. Or mahadlok mo ka nang mawa ang usag-usa. Really fun. Nice siya nga kuan adventure DJ, diba? Yes, sino dyan na bestie. And with that being said, asa din na nato makita na itong lain episode sa NKKLKL kay I feel like daghan pag yun itong matuan sa Cebu, no? Like, now na, gusto na kong mag-go. So, mga tigpaminaw, you can catch more of our adventures and explore every nook and cranny of Cebu by tuning into NKKLKL Crazy Local Finds every week, or if you miss an episode kay naami sa Spotify, DJ, diba? Yes, that's so true. So don't miss out on our next adventure. And remember to stay curious, stay local, and stay tuned to more of our segments right here on DYUP Sugbo. Until next, DJ Mins and DJ Mike signing off. Stay curious, stay local, and stay tuned to NKKLKL Crazy Local Finds. Bye! Have a nice break. Here we go, there's no stopping now. Can you hear the beat blasted out? Tune in here for a great surprise. Ride the airwaves and come realize. There's a lot to learn and much to see. Don't be updated here in UPC. Turn your radio on and find your way. DYUP's here to save the day. DYUP, Kauban mo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP, Kauban mo. DYUP, Kauban mo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP, Kauban mo.
yes, we are on. DYUP Kauban nimo. Bisan asa man kamo adto, music o balita nga bago. Adi akini para sa imo, maski ikaw lang usa. Daghan o bisag asa. DYUP di kabyaan, andam kang pagsilbihan. There's a lot to learn and much to see. Come be updated here in UPC. Turn your radio on, you find your way. DYUP's here to save the day. DYUP Kauban nimo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP Kauban nimo. DYUP Kauban nimo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP Kauban nimo. Kauban nimo. Kauban nimo. Kauban nimo. DYUP Kauban nimo. Kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, helas ng sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupin, di ka pasisingil, sa nagatak tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawag mo'y tagumpay na naghihingi, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidinig. Lumalang araw ng walhaging pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya na pagkay mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. This is 98.9 DYUP Sugbo, the official campus radio of the University of the Philippines, Cebu. DYUP Sugbo operates 3 hours and 30 minutes daily and is streamed online on DYUP Sugbo, our official Facebook page, and on DYUP Sugbo, UP Cebu's YouTube channel.
Our radio booth is located in the radio room of the College of Communication, Art and Science Undergraduate Building at the University of the Philippines, Cebu, Burordo Avenue, Lahog, Cebu City. DYUP Sugbo is operated and maintained under the management of Gwyneth Antinga, Station Manager, along with Gabriel Emmanuel Sulamo, Assistant Internal Station Manager, and Rain Isabel Pilizarta, Assistant External Station Manager. DYUP Sugbo is technically managed by its technical committee under the supervision of Caleb Josh Berandoy and Yeda Marie Lambuho. The technical heads, DYUP Sugbo's programs are produced and curated by the programming committee under the supervision of Franz Pauline Aguirilla and Jarod Owen Eagle, the programming heads. DYUP Sugbo's official Facebook, Instagram, X, TikTok, YouTube, and Spotify accounts are run by the publicity committee under Steffi Erika Gaki and Stephen Cuevas, the publicity heads. DYUP Sugbo's records and documents are managed by Ritricia Llagas, Secretary.